Magluhod talan sa pagampo. Langit na mga amahan nga na ikaw sa imong mimang trono sa kaitasan sa mga langit. Dalagan ikaw nga Dios nga nagbuhat sa langit ug siyota. Dios ni Abraham, ni Jacob ug ni Isaac. Lord, we thank you. Ing adlong balaan nga imo kaming gitigom diri sa balay alang puanan alon sa paghiusa, sa pagsimba, sa pagdayeg, sa pagpasalamat. Diha kanimo tungod sa imong pagkamaayo sa dakong gugmang kaluoy sa matag usa kanamo. We thank you, Osab Lord, sa bago nga kinabuhi nga imong gihatag kanamo o uban sa mong kaigsuonan sa Cebu o sa tibuok naong sa yuta sa mga tanang salin nga naninkamot sa pag-keep sa imong adlong balaan nga huli. Usahay kami sa pagpanalangin ug sa pagbalaan ining adlaw nga ipapahulay ug samtang sa among pagtuon karon sa imong mga balaang pulong among ginaampo di kanimo ginahangyo imong balaang Espiritu Santo nga may magalamdag kanamo maghatag kanamo kaalam kahibalo sa pagsabot sa matag pulong karon nga among pagatun-an ug hinaot kini magapuyo ug pabilin sa among hunahuna kasing-kasing gabayan sa among pagkinabuhi ng Kristohanon nga magamit namo kini sa among pang-adlaw-adlaw nga pagkinabuhi sa kalibutan o sa magadala sa mensahe atay siya sa pinasay nga kaalam Holy Spirit nga magasulti siya uyon sa imong kabubuton o hinaot nga sa kanunay ang pagatun-an namo karon mahimo namong giya o dakong talambagan sa matag usa kanamo bahin sa pagkaon o sa may panglawas o pasayloon mo kami sa daghan namong kalapasan nga nakasala kami diya kanimo sa pulong sa buhat ug sa nahuna o daghang panghandom sa mong hunong kasing-kasing na side kaning tanan amo kining gisalig gitugyan ug gipasalamatan daw man ang mga pagadawaton in the name of Jesus Christ, our God, Savior and King, with the help of the Holy Spirit. Amen. Okay. So, welcome everyone. Happy Sabbath sa tanan. Magpasalamat ta sa Ginoo nga naana sa lahi nga panahon. Nga magtapok na sad ta kaisa ra man siya sa kasimana, no? Sama sa atong gisgutan last time sa atong mga studies ba. Nangayo rang Ginoo isa. So karon magdaig ta sa Ginoo pinaagi sa pagbayaw siyang mga pulong, pagpataas siyang mga pulong nga maoy atong giya, sa atong inadlaw nga pagkinabuhi nga Kristohanon. O kini nga pulong usab nga iyang gihatag sa atoa, dako kitag katungdanan, dako jud kaayo. O kini nga katungdanan giisip nato nga murag katong kuan ba, murag kanang natay gipas-an bitaw nga dili lang nga kita mag-study ta sa Bible na ato-ato ra ni. Kanang inato kita-kita ra. Ato jud ni siyang isulti sa uban kay dako kay tao burden, no, nga ang mga tao unta makahibalo labi na nini nga libro. Ginabalik-balik nato din hino sa atong church nga unsa ka importante ani nga libro. Okay, kini mo ning kanang naghatag na to iwag, no, na mabasa na to na sa Psalms 119, 105. O paborito kayo nato ni nga bersikulo, no, nga nag-ingon dire sa English nga thy word saan man to, thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Ang imong pulong mo ilang parahan sa akong mga tiil ug kahayag sa akong lagianan. Unsaon na lang kung wala ta ani nga libro, no? Murag kabalo na ta asa ta paingon, nagsige tagbasa sa mga daghan kay libro nga gisulat sa mga tawo matud pa ni Wise Man Solomon, ang paghimo sa mga libro perting naghana. Di na maihap, no? Og perting kapuya, tinuod jud. Pero kita gaan ta sa Ginoo og gaan nga trabaho anang mag-study ta sa libro di na perting daghana, kundili compact lang siya, 66 books. So, sa atong pagdaig sa Ginoo, pag inadlang pagkinabuhi, pagpasalamat, sa tanan natong gibuhat, kanang, kini atong gihimo, gi-acknowledge na to ni nga mo na to ang giya. So, sa atong pag-study karon ng atong topic, isa ni siya sa mga kanang hiskutanan ba nga medyo nakapaukay sa daghang mga klase sa mga tao nga nagbasa sa Biblia. Ang Ginoo daghang siya katawhan, no, nagkatag lang sa tibok naong sa yuta.
ang iyang handom unta nga ang tanan makakaplag sa kahibalo. So sana to pagkakaplag sa kahibalo. O, mag-abli ta nga libro. Kung lahi pa nga libro atong ablihon, daghan samot na no musamot na mga controversy perti ng daghana. So iyang gusto diri mag-base ta diri, mag-uklab ta nga libro aron magkaplag ta sa kahibalo. Ug kining mahitungod sa pagkaon, isa ni siya sa mga issues nga kanang nakapaugkay sa tagsa ka mga grupo. So ang gusto sa Ginoo nga magkuha tag kahibalo nya atong i-share sa uban. Napoy uban nga nagpunit sila mga bersikulo then mo na ilang gigamit nga basihan. Ang Ginoo gusto siya nga atong i-harmonize ba atong unsay tawag ana ikumpara ang mga verses gikan sa from Genesis to Revelation. Gusto niya nga kung ang author sa Bible isa ra man no dili man siya author sa confusion. Iyang gusto nga ana ba naay agreement ang mga bersikulo. So sa mahitungod sa topic sa pagkaon, ang katungdanan nato sa church is kanang magsulti ta kung unsang gisulti gikan sa Genesis ana no then lahos dito. So ang gitudlo sa Ginoo sa atoa nga giya kay gikan sa Biblia kanang para ni siya mabless ta, no, para ni sa atong kaayuhan. Dili nato gamiton ang Biblia para ipukpok nato sa ubang tao nga dili pareho nato og baruganan ba. So atong timan-an ang Bible gamiton nato siya as a blessing. O kung naay maigo masakitan man, sakit man ang Bible no, kay gisulat man na sa Hebrews nga sakit ang Bible pero bisan pa og masakitan ka nga naminaw hunahunahon kung naadjutay ka ng ato yung sabtog maayo, gugma na siya sa Ginoo. So atong i-present karon unsa man ang kabubuton sa Ginoo sa tawo gibuhat man niya ang tawo mukaon man jud. So isa ra pod ni siya no atong dimanan ang atong physical nga lawas di lang kay mukaon ta na inom ta muginhawa, mulihok daghan kay ni siya ang actually kaning topic sa mahitungod sa maing panglawas. Dili na naabot sa pagkaon. Isa lang may siya ka section. Siguro next time makahisgot ta og lain nga mga subtopic ba. So ang gusto sa Ginoo nga kanang may atong lawas ana dayon unsa may ang gusto. Kay siya may naghimo nato no atong paminaw ng Bible sugod Genesis nya ipadayon nato hantod dito sa maabot ta sa New Testament dayon sa before ma-end atong study atong tubagon ang mga pangutana nga mga nakapaukay sa mga daghan nga mga tawo nga nagbasa po sila og Bible. So again atong timan-an, ang Bible gamiton nato para ma-bless ang naminaw, dili pag hukom nila or pag condemn nga nanaday ka ng condemnation or judgment, no? So ang atong hayaan pag magsulti, mag-declare ang Biblia gnaut nga ang tanan ma-bless. So atong sugdan sa paglalang sa tawo kung unsa ang gidesign na sa Ginoo para sa iya atong hatag ni Brother Clint. Okay, good morning o happy Sabbath. Happy Sabbath. O sa laing pagkasulti mayong adlong igpapahulay. So, nining kabuntagon, so magisgotag mahitungod sa pagkaon. So nakapamahaw na ba ang tanan? Yes. Walay gigutom ninyo? Kaya ba siya nagigutom diya ba? Makatulog niya. So, kung naigigutom, so anagay panahon ang ato ang ipuli sa pagkaon kining pagkaon sa espiritual. So karon ning kabuntagon atong pagahisgutan ang mahitungod sa original nga pagkaon nga gihatag sa Dios sa tao nga iyahang gihimo. So maghisgot ag pagkaon na siya kalabutan sa tuang panglawas, kahimsog sa panglawas. Og nasayod ba mo mga minamahal nga ang Dios andun na siya kahangawa sa tuang kahimsog, sa tuang panglawas. Atong mabasa sa 3 John verse 2. Ang gingon diri, hinigugma, gipanghinaot ko nga magmauswagon unta ikaw sa tanang butang, ug maayo ka sa panglawas, maingon sa nasayran ko nga mauswagon ang imong kalag. So pagkanindot hunahunaon mga igsoon. Ang Dios anay kahangawa sa tuang panglawas. Gusto siya nga magmauswagon ta, himsog ta. Kay nganuman, sumala pa sa 1 Corinto 3:16. Wala ba kamo masayod nga ang inyong lawas kamo templo sa Dios
og ang Espiritu sa Dios nagapuyo diha sulod ninyo. Sumunang gusto ang Dios nga magmauswagon ta diha sa panglawas tungod kay kita di ay ang templo sa balaan nga Espiritu. Munang mingana ang Ginoo nga so ato ang pangitaon ang karaan nga dalan og ato ang susihon kung unsa ang maayo og ato ang pagalakwan. Mo nay giingon diri sa Jeremias kapitulo 6 versikulo 16. Ang giingon diri mga minamahal. Mao kini ang giingon ni Jehova, tumindog kamo sa mga dalan ug tan-awa ug pangutana mahitungod sa karaan nga alagianan. Kung hain ang maayong dalan ug lumakaw kamo niana ug makakaplag kamo sa kapahulayan alang sa inyong mga kalag. Apan sila mingingon, kami dili mo agi didto. So unsa ang giingon sa Dios? Pangutana mahitungod sa karaang dalan. Kung unsa ang maayo. So atong susihon. Mingon tag karaan adto kita sa sinugdanan, mingon moisgot kita Genesis. Permirong libro sa Bible, diha na to makita kung unsa gid ang gid-design o gihatag sa Ginoo nga pagkaon sa tao nga iyahang gilalang. Dito na to makita kung sa tong karaan nga dalan nga diin nakalimtan na sa tao nining katapusang panahon. Daghan ang naghikalimot og unsay nahitabo, nahisalaag na sa daghang mga mini nga mga pagtulunan nining kalibutan. So hinumduman na to mga igsoon, balik ta dito sa sinugdanan gid sa Bible sa Genesis. Hinumduman na to mga igsoon nga ang Dios siya mao ang designer, siya ang engineer, siya mo'y naghimo nato. Siya'y nag-form nato. Dayon naghatag siya og manual, unsa man nga manual, kining Biblia. Nga diin kung diri na to mahibaluan kung unsa ang angay para sa tuang panglawas tanan, kung unsa sa atong gikinahanglan, both physical o spiritual, diri na to makaplagan. Muni manual nga gihatag sa Dios. Di na ta wa nay lain pang libro nga atuan pang unsa pang gamiton, kun dili kinirag yung Biblia, kompleto ang Biblia. Bisan unsa ang atong gikinahanglan. So, karon ngan hita abrihan yung balaang kasulatan sa Genesis. Dinhita sa paglalang sa tao. So, atong mabasa diri nga ang tao gilalang sa Dios sama sa iyahang dagway. Rahaman kita ang tao gikan sa abog sa yuta, ug ang tao pod mabuhi siya gikan pod sa nutrients nga nagagikan sa yuta. Kay ang mga naay purpose ang Dios nganong ang tao gibuhat niya gikan sa yuta, gikan sa abog sa yuta. Kay ngano man ang mga elemento nga makaplagan dinhi sa tong ang anaa sa tao makaplagan nato diha sa yuta. Unsa man nga elemento? Phosphorus, protein, sa pailain, nitrogen, manganese. Makuha na to na. Kana nga elemento ha naana sa tao ug ato nang makaplagan sa yuta. Ang pangutana mo kaon tag yuta. Dili pwedeng mukaon tag yuta no. Munang gikinahanglan nato ang pagkaon sa mingtubo gikan sa yuta, utanon og mga bunga sa kahoy, mga prutas. Di ba? Unsa man sa
ato ang panahon karon ang rich in potassium, di ba? Saging or banana, kung kuan siya kanang taas kay siya potassium, na di ba kanang elemento gikinahanglan na sa tao. So nganong kuan man ang saging, aham na siya gikan ana nga elemento, gikan na siya sa yuta, gisuyop na siya sa gamot. Og ming-adto sa bunga o gipatubo sa Ginoo og moto siya ang gikinahanglan sa tao. Mo nang sa dihang gilalang sa Dios ang tao, naghatag siya anang mga butanga. Atong basahon kung tinuod ba nga kana ang gihatag sa Ginoo. Dinhita sa giprescribe sa Ginoo. Sa original diet nga iyang gihatag sa iyang tao nga iyang gilala. Genesis 1:29. Ug miingon ang Dios, tan-awa, gihatagan ko kamo sa tanan nga balili nga naghatag og binhi, nga anaa sa ibabaw sa naong sa tibuok nga yuta, ug sa tanan nga kahoy nga may bunga sa kahoy nga nagahatag og binhi, aron alang kaninyo kini mahimong kalanon. Sama ng mga balili. Mga utanon, sama ning bunga sa kahoy, mga prutas. So muna siya ang pagkaon, original nga pagkaon nga gihatag sa Dios sa tao nga iyang gibuhat. Pero unsa may nahitabo sa ngadto-ngadto mga igsoon, sa dihang ang to make the story short, ang ato ang mga ginikanan na nahulog ngadto sa pagpakasala, gipalaya sila dito sa garden sa Eden, og hangtod nga ang tao nagkadautan sumala sa Genesis 6:5 ang hantod nga ang tanang palandong silang kasing-kasing lunlon kadautan o kung say gibuhat sa Dios mga igsoon. Iyang gihukman ang tao sa kalibutan pinaagig baha. So, sa dihang gihukman sa Dios ang kalibutan pinaagig baha sa time to ni Noah, unsay nahitabo? Paghuman sa baha didto na wala na kanang dito namatay na tanang mga utanon, namatay na tanang prutas, wala na sila makaon nga mga utanon ug mga prutas. O unsay gikuan sa Ginoo, unsay iyang gibuhat, iyahang tugutan ang tao sa pagkaon sa unod sa mga mananap. Pero adunay kalainan, naghatag ang Dios og kalainan. Na siya gitugot, na po siya wala gitugot. Mahibaluan niya nato na dapit ni Sister Adi. So, maunang ang tao sa dihang nagsugod na sila kaon sa unod sa mananap, didto na muni nahitabo sa kanang kinabuhi sa tao. Ang lifespan ming decrease na. Ato ang susihon kung tinuod ba sa wala pa ang kuan sa before flesh eating, ato ang makita nga tag-as kaayog mga edad ang mga tao before the flood na, sa wala pa ang baha, panahon ni Adam, tag-as pa kayo ang ilang mga kinabuhi. Pero sa dihang after the flood, didto na ming mubo na pag-ayo ang ilang kinabuhi. So ato ang susihon, ato ang lantawon ang Biblia kung tinuod ba nga sa human sa baha, sa dihang nagkaon na og unod unod sa mananap ang mga tao, tinuod ba nga ming ubos ang ilang kinabuhi. Okay? Ay palihog ko pakita sa screen. Katong chart. Okay, so nakita ninyo din ang comparison. May table din ang sa other side before flesh eating, wala pa sila kakaon ana og unod. Then kanang nasa other side after na sila nakakaon sa unod. So i-observe ninyo ang kalahian, ang ilahang lifespan bitaw, kung unsa kataas ang decrease sa panahon nga kanang nagsugod na sila sa pagkaon sa unod. So una diyan na si Adam, nag-edad siya og 930. Genesis 5 verse 8, si Seth 912 iyang edad. Chapter 5:11 si Enos 905. Chapter 5 verse 14 si Caina 910. Genesis 5
17, si Mahalalel 895. Genesis 5 verse 20, si Jared 962. Si Enoch 365, Methuselah 969. Lamech 777 at si Noah 950. So, mo nay mga edad nila before ang lunop. No, tagas kay sila mga 900. So, nakita din ha si Enoch 365. Pero atong hinumduman no, si Enoch wala siya ni agi og kamatayon. Mo ni edad niya gilalin siya sa Ginoo. Nagkato sa langit. After the flood, no, nagsugod na to sila og kanang kaon sa mga unod sa mananap. Ang atong tanaw ng ilang edad sa Genesis 11:10 to 11, si Shem nag-edad siya og 600. No, sa sunod si Arphaxad 438, si Sala 433, si Ebers 464, si Pilig 239, si Rio 239, si Sirog 230, si Nahor 148, si Terah 205 ug si Abraham 175. Okay, thank you, Sister Girly. So, nakita ninyo ang ang dakong kausaban sa dihang sa wala pa sila nagkaon sa unod sa mananap o sa dihang human na sila sa dihang nagkaon na sila sa unod sa mananap didto perting pag-ubos sa ilahang edad. O sa dihang nang labay ang daghang mga henerasyon sa henerasyon ni Adam, ni Noah, o daghang mga henerasyon na nang labay o hangtod sa tong panahon karon, nasayod mo mga igsoon kung pila na lang ang gitason sa edad sa tao nining kalibutan na karon. Gisulti na ng daan ni David. Ang giingon ni David diri sa Salmo kapitulo 90 bersikulo 10, ang giingon diri, ang mga adlaw sa among panuigon may kapituan ka tuig or 70 years. Kung bisan tungod sa kabaskog, may kawaluan ka tuig, 80. Bisan pa niya na ang ilang garbo mao lamang ang kabudlay o kasub-anan. So mo nang gikinahanglan nato mga igsoon, ang pagsunod sa tinuod sa original nga pagkaon nga gihatag sa Dios sa tawo nga iyang gilalang. Aron makaabot pa ta aning gitason sa edad sa tawo ning panahon na karon. Pila gani kung baskog ka, moabot ka og 80. So kung moabot kag 90 wa na, bonus na na. Mo nang gikinahanglan nato ang pagsunod, mo nang bulahan ta kay gihatagan ta sa Dios og giya. Mahitungod sa unsa ang angay natong buhaton aron ato siyang mahimaya diha sa tanan natong pagabuhaton, diha sa atong pag-inom og sa ato ang pagkaon. Munang ning kabuntagon mga igsoon, simple lang kayo atong natudan. Ato ang nahibaluan ang original nga pagkaon nga gihatag sa Dios sa tawo nga iyang gilalang. Prutas og utanon. Og diha nato makita ang gitason sa ilahang edad. 900 plus. Ang pinakataas nga edad nga na-record sa Bible si Methuselah. Methuselah. 969. Before the flood na. Before flesh eating. Sa dihang after the flood, after flesh eating, sa nahitabo, ang edad sa tao, ming paubos pag-ayo. Gani si Abraham, napag ito'y pinakaubos pag ang Abraham namatay, si Juan, katong 148, kay si Abraham namatay siya 175 ang iyang edad. Ug sa atong panahon karon sumala ni David, kung baskog ka, mabot kag 80. Mo nang gidesign gina sa Ginoo nga ang tao mo gina ang pagakanon nga ang para sa kanang nagtubo sa yuta nga mga utanon o bunga sa kahoy. Murag time na, murag nahurot na akong time no. Okay. So praise the Lord. Dalaygon kayo ang Dios nining
adlawng balaan. Og mosunod nako si Sister Adi mahitungod sa kanang gitugot og wala gitugot nga mga mananap. Okay. O mora to maayong buntag kanatong tanan. So mo to ang istorya. No, ang Ginoo naghimo siya sa tawo, siya man ang nag-design sa tawo, siya pod ang mag-declare nato, siyang magsulti ba, siyang magtug-an kung unsa ang maayo. Kanang mga sakyanan, no, mga appliances, mga bisan unsa mga electronics or di gasolina, o mga kanang electronics di kuryente, nadyo na siya manual, no, na siya mga specifications, na siya kanang nakalista diha pila iyang input, pila iyang output, pila ka hertz, pila ka wattage, naana siya kanang detalye ba. Ang nagsulat anang detalye, ang engineer or ang scientist or kinsi tawag anang nag-design sa isa ka butang. So sa tuwa kay ang nag-design sa tuwa kay ang Ginoo man. So naghatag siya og sundanan, no, kanang sa akong gi-mention kanina na dire. So ang iyang gibuhat is nag-present siya og sundanan, then ang tao gihatagan niya og power of choice or power of the will. Kaning power of the will, dili ni siya ingon nga i-manipulate ni siya sa Ginoo. Ngayon siya, ako'y magbuot kung unsa imong desisyon karon. O, gitagaan ta sa Ginoo og gahom nga mamili. Inana siya ka may hustisya. Inana siya ka makatarunganon. So nakita niya sa human nga nahulog ang tawo, no, nahulog ang tawo ba dito sa sala. Tanaw na to ha, ang una jud nga nabiklan sa tawo, nganong nahulog siya sa sala tungod sa pagkaon. So, nakabalo nang Ginoo na tanan, iyahan na nang naka-record na tanan, no, nakita na niya nga ang tawo nagid siya dako jud ni niyang struggle ang pagkaon. So nag-declare na siya sa Bible kang sa dugay na mga panahon nga kanimo ning maayo, dayon ang tawo na dayon ang mamili. Niya atong ilakto dito sa New Testament, naghatag na dayon siya og general rule. Sa katong iyang gisugo dito sa tanaman sa Eden, kanang wala pa man to nakasala, no? So kanang without considering ba nga wa pa nakasala ang tao, mo to yung gihatag. So ang master designer nag-declare na siya nga mo ning maayo. O ako ang nag-imbento ani tawo, ako ang nagkuan ani naglalang, mo ni ang maayo nimong kaunon. Dili siya mohatag, mag-prescribe siya og isa ka butang para sa tua nga para ta madaot. Dili nga ana ang Ginoo. Sa mga nag-imbento sa mga sakyanan, kumingon ang manual nga ang gasolina is special. Unya butangan nimo na og diesel. Kay balo na ka kung unsay mahitabo sa sakyanan. Umudagan na siya, di po ingon nga pag tubil nimo di na dayon ang udagan. Mudagan pa na siya, pero na dayon na siya tilimadon. No, pakita na siya tilimadon nga naunsa naman ni. Or gidesign nila gasolina unya butangan nimo og tubig. Oh, kana ganing maggasolina nga naay sagol tubig murag naa na ginay something else ang sakyanan na ginay di mayong tilimadon nga ipakita. Ing ana rasad ang tawo. Galing lang sakyanan no di siya makareklamo, pero pinagi sa iyang performance, iyang bunga, makita nimo nga naadyo problema, nagsakit imong sakyan ipaayo na sad i-diagnose ay di mao ang gasolina. Ingana ra sad sa tawo. Pero sa kaluoy nga gihatag sa Ginoo siyang pagka kana bang iyahang pagka mapailubon para sa tawo, kay nakita niya nga ang tawo nahulog sa sala, naadyo siya dako kay nga struggle. So naghatag siya general rule. 1 Corinthians 10:31. Kaon kamo o magainom o magabuhat sa bisan unsa, buhatan ninyo kining tanan aron sa paghimaya sa Dios. Okay, so muna yung general rule sa tuwa. Na kung sa tong imnon kaunon, sa tong buhaton, nakapahimaya ba sa Ginoo. So kaning mayunggag nakapahimaya ba sa Ginoo? Dili siya mayungog hatag siya general rule niya. Mo na gini kung di ka mosunod ani or kanang nagit siya specific ba nga kanang design bitaw nga og kambaga sa uniform mo og gina ang uniforms tanang dili makasunod ana is iyan ang laglagon diha dritso. Dili nga na ang rule sa Ginoo is iyahan na siyang ibagay na niya
nakasabot siya sa daghang klase sa mga tao. Na mga tao nga namuyo diri sa lugar nga magsigilag snow. Usahaon man to nila na mga tribo dito nga magsigilag snow, dili sila kapananom. Unsaon nila pag-apply ang original diet? Mga nomads, way mga balay, magsigirag suroy-suroy. Kay balo ba mo silang kinaon? Magsigir sila kaon o karne, magsigir sila og hunt, or maato sila sa mga suba, mangita sa ditog mga isda or mga frozen na mga isda. Ang Ginoo nakasabot kung asa sila. Ang Ginoo nakasabot kung asa ka. Ang Ginoo nakasabot kung unsay mong nadawat nga kahayag or unsay mong nasabtan. Kaning general rule nga gihatag sa Ginoo is siya na nakabalo kung kani sila nga klase sa mga tao. Unsa man ni? Pwede ba ni or applicable ni sa ila ang ubang tao na allergies tungod sa sala no naabot ang sala. Allergic sila mani. Di sila pwede mo kaog mani. Dili na to di ta ka-enforce og specific nga uniform mo suuton sa tawo para regarding sa pagkaon, pag-inom, ug unsang pagabuhaton di. Ang importante is nakapahima ba si Ginoo ana na particular nga mga sitwasyon. So sa original diet nga gihatag si Ginoo nakapahimaya jud of course no sa original nga design ug kato siya nga original nga design nga ang kaunon sa tao is prutas nga nailiso og mga dahon, herb-bearing seed o tree-yielding seed. No, kung ato ganang tan-awon siya, gidaot po na siya sa kaning mga scientist karon kay ang mga prutas pud karon ubaw ni mga liso. So kung fanatical minds sa atong sundon, seedless watermelon. Seedless nga grapes, seedless this, seedless that. Matawag ba nato nga wala naman kanisunod sa original diet. Ano ba mga fanatical minds. So ato is gibuhat nato kung unsa makapahimay sa Ginoo sa imong conviction. So kung bitaw no, sige mangitan ko laing option. Imuha na siya ni isa tawo na nga decision. So katong sa original diet gi-compare na to ang mga edad which is linked to siya sa after the flood na dito ang katong kagmay na lang sa edad niya. Ato pang hunahunahon nga ang lifespan sa tao dili lang about sa diet, no. Ako nang gi-mention ganina. Pero naagi dakong impact ang pagkaon. So kung arita sa tong time ron ato i-consider ang atong palibot asa ka nagpuyo. Kung tanaw nimo mga tao nga pinakatigulang, meboan nimo asa nagpuyo unsa ilang occupation sa ilang trabaho. So ato lang siyang i-breeze through pag human sa lunop wala naman nangamatay na no ang mga tanang klase sa mga pananom. Palihog tagbasa sa Genesis 7:23. O gilaglag ang tanang butang nga may kinabuhi sa ibabaw sa nawong sa yuta, sukad sa tawo hangtod sa kahayupan, ug mga butang nga nagakamang sa yuta ug ang mga langgam sa mga langit, nangalaglag sila gikan sa yuta, ug ang nahabilin mao lamang si Noe, ug sila nga dito uban kaniya sa arka. Okay, sa pamilang kaunon, nalaglag naman. O tanan mga nabili na sa gawa sa arka. Wala na hibilin sa may lang kaunon. O naghatag na din ang Ginoo nagmo na dito gingon gitugutan na din sila nga ilang makaon ng katong mga mananap. Dritso ta sa 9 verse 3. 9:3 and 4. Sa 3 gingon, ang tanang butang nga nagalihok ug buhi mahimong kalanon alang kaninyo. Ingon sa mga utanon ug mga balilig gihatag ko kaninyo ang tanan. Apan ang unod uban ang kinabuhi niini nga mao ang dugo dili ninyo pagkanon. Okay, di ara. Humana ang flood, wala mga matay pag nangita pa sila kanang ilhanan no nga nakuan na dry na. So mintras magtubo pa ang mga tanom, sa may pinaka-available nila. Of course, mananap. No, mo kaingon ta nga mo na gidto. Kato nga panahon mao na to ang makapahimay sa Ginoo sa ilang setup. Kay wala naman, asa naman ang mga kahoy, nang hurot na. So gitugutan sila sa Ginoo sa mga moving things. Sa moving things diha sa concordance sa Hebrew nga term remes, nagpasabot na siya sa mga moving animals.
or creeping thing, mga reptile. Reptile, specify mo lang reptile. Or any other rapidly moving animals. Muna siya sa Hebrew nga term niya na sa moving thing. Pero, ayaw kalimot, gihatag sa Ginoo ang green herbs para makaon nila. Kaya mo man na ang original. So, paghatag sa Ginoo sa consideration, naghatag ang Ginoo pod og reminder nga sama nga gihatagan ta mo sa mga balili, akong gihatag kaninyo tanan. Nana no, pero nana po'y pakapin. Apan ang mga unod nga may dugo, may kinabuhi. Dito na din nagsugod ang declaration nga kanang dugo dili na siya pwede kaunon. So ang mga unod nga may dugo. So sa time niya, sa setup na after the flood. So fast forward, maabot na ta dito sa panahon ni Moses ug ni Aaron, dito na din ang mga specific nga mga giya. So mga butang nga may mga beast or mga kanang upat lay tiil, ang uban nakadungog na ani, ang uban basin karon pa atong basahan Leviticus 11:1, 2, 3, 4. Levitico Kapitulo 11. 1. Ug misulti si Jehova kang Moises ug kang Aaron nga nagaingon kanila, isulti ninyo sa mga anak sa Israel nga magaingon, kini mao ang mga buhing butang nga mahimo nga pagkanon ninyo gikan sa tanang mga mananap nga anaa sa ibabaw sa yuta. Kadton tanan nga may kuko nga pikas ug may tiil nga buak ug nagapangusap sa taliwala sa mga mananap. Kini mao'y mahimong kanon ninyo. Apan sa mga nagapangusap, kung sa mga may kuko nga pikas, dili ninyo pagakanon kini. Ang kamelo kay bisan pa nga kini nagapangusap, kini walay tiil nga pikas, mahugaw siya alang kaninyo. So kana siya sa mga mananap na siya like baka, ang baka lay no pikas ang kuko, so nagpangusap, kanding. Dito nagsugod ang declaration nga gitugot sa Ginoo nga ipakaon nila. Katong dili, what ni fit sa description, dili jud niya ipakaon, ingon niya nga mahugaw, unclean. So kung unclean siya, sama na. Kung gi-declare na sa Ginoo nga unclean, pwede ba na ikuan sa tao nga ma-clean? Dili na no. Kung iyan ang gisulti nga mahugaw, hugaw gina. Sa iyan ang pagtan-aw ha, dili na declaration sa tao ba nga ay kamo ra may nagbuot-buot ana. Dili na ato ang buot-buot. Ang Biblia nagsulti. So dito na din to maabot tong point nga ginganla na din to gatong mga baboy, ana nya pertirbang lami ako no, ana unsa pa na di mga reason sa tao. Anyway, mo po na ilahang pagsabot nga nadawat, pero nag-igo ra ta mag-declare no, kana sila giingon sa Ginoo, hugaw gina sila. So bisan scientifically no, ni mga kagaw di na mamatay pabukalan pila ka oras. So ang science mismo makatestify pod sila nga based sa mga experiment na mga kagaw nga dili mapatay. Adto ta sa mga tubig sa mga buhing butang sa tubig. Versikulo 9. Sa mga nagapuyo sa tubig, kini mao'y makaon ninyo, ang bisan unsa nga may mga kapay ug mga himbis nga naa sa mga tubig sa dagat ug sa mga suba, kini mahimong kanon ninyo. Ug ang tanan nga walay kapay ug walay mga himbis diha sa mga dagat ug sa mga suba ug sa tanang mga mananap nga nagapuyo sa mga tubig, dulumtanan kini alang kaninyo. Ug kini mahimong dulumtanan alang kaninyo, sa ilang unod dili kamo mangaon. Ug ang lawas nga patay niini pagabatunan ninyo nga dulumtanan. Bisan unsa nga walay mga kapay ug walay mga himbis diha sa mga tubig, kini dulumtanan alang kaninyo. Ginoo gyapon nag-declare no, dili gyapon kita or dili tawo ang nag-declare, kundi ang Ginoo nag-ingon sa mga butangan na sa tubig nga may kinabuhi, may kapay, may himbis. So at least makasabot sila ato nga unsa na siya. Alimango, walay kapay, mga ulang, mga unsa pa na diha. So sa mga ato na siyang i-summarize ang mga langgam sa kahanginan,
katong mga predator katong bitawng mananagit, uwak, unsa pa na diha mga vulture, mukaon na sila mga patayng lawas. Napod siya gi-mention dito katong mga lapad ug mga tiil, katong mga pato, mga bibi ana. So sa gitugot na sa Ginoo ang pagkaon sa unod, naagyapon siya gid. Wala siya nag-ingon sa tawo nga, well, nga naman di ay og ipakaon na nanyo mga manipig kauna na ninyo na tanan. Wala no lahi ang Ginoo ba na siya kanang naghatag siya guide sa tanang mga butang. Parehara sa na siya o magsanina mo dayong tao, di pagsanina mo bahala mo dayong magsanina mo dayong unsay style. Nagyapon siya guide. Inana organize siya ba. So, iyang gusto nga ang tao nga iyang gibuhat kanang siya magbuot. Mao ni akong i-declare diha nimo, then ang tao na dayon ang magpili. Ug atong nakita nga sa lifespan gi-compare ganina layo na jud kay tinuod. Ug ari na ta sa ato ang panahon, samot na gyud, no, nagkaubos na gyud. Kung ato na lang ning i-diretso diri sa pakita ko na palihog ng chart nga ang mga countries nga kanang tag-as kay mga lifespan, tan-away lang mga diet, tan-away lang mga kinaon. Muna ang diet dako gyud siya epekto no sa lifespan sa tao. Nawa Japan, dili katong sa my countries. 84. Tanaw na to ang diet sa Japan. Di ginato na ika-deny. No, ang meat ana nila is portion ra gid na gamay ra na siya. Mostly ana nila silang mga kinaon, puro gina silang mga vegetable based, mga plant based na sila. Kasagaran majority na puy uban nga hingaon sa kay kunod, pero kung adto jud ka sa katugyong tag-as gid nilag mga edad, hingaon jud kay na silag mga utanon. Nya ari po kas pinakaubos nga mga lifespan, makita sad nimo ang mga nasod nga medyo di kayo sila kuan ba kanang butang tag Nigeria, no, mga Lesotho, Africa, kanang mga medyo mga nasod ba nga ang ilang mga resources, no, sobra ka init, di kayo sila ka pananom, kulang sila tubig. So ang ilahang diet dito is kanang makaingon ka nga na ay mga undernutrition, di kayo nindot ilang soil, na kay mga deserto unsa. Makita nimo nga ang ilang pagkaon na impact na nagyud siya contribute siya sa pagkaubos ilahang edad. So dili ginato na siya maingon nga kanang ikatago ba reality na siya. So dili na siya ingon nga makita nato sa kwan, it is also biblical kay na declare na nga sa pagpanahon nga ang tao gitugutan na sa Ginoo nga mukaon sa unod na ubos gid ang ilang edad, ilang lives unya sa atong time karon nang gawas na ang mga sakit nga dili na ma-spelling nato sa atong normal nga terms. Maglisod na tag spelling na pa ni mga itis, mga IES nga mga sakit na siya, no, mga complicated na kayo naman, daghan na kasi lagi pang inject diri sa atong hangin, mga chemtrails, mga tanom, mga kuan, unsa na lang ba, mga mananap, ilan nang gipang injeksyonan, mga gipang vaccine, unsa na lang nilang gipang imbento ang mga gawas ang mga daghang sakit. So again, ang Ginoo naghatag na to, duha ang pilian na nato ditong original, dayon na ang tugot, dahil na po siya gingon nga, oy katulo ditong pilianan sa tao, no? Sumunod gingon nga asa ta mamili. At tubatas karang dalan or arita sa modern nga dalan nga, nakita na to nga daghan kayo ang mga dili maayo nga nahitabo. Maghatag tag example, no, sa experience sa Biblia. Katong mga tao ba nga ning sunod sila sa original, karaan nga pagkaon nga wala giapil ang pagkaon sa unod sa mananap nga gipatay, unsay nahitabo nila? Ato lang lakbitan lang nato kay mo focus sa dito sa mga questions and answers. Kay murag mute sa live. So atong baliko no nga ang ganina mga naguna nga mga speaker nagsulti nga kun unsa ang mga kaayuhan sa pagbalik, no, nag-agda sa sa pagbalik sa kanang original diet, prescribed diet kay dako kay siya og kaayuhan para sa matag usa. No nya naray mga sa atong panahon karon tungod sa sala, no, naay mga consideration nga ubang naso dili ka apply. So dit sa pinaka-the best ra po nila nga marangan. So sa pagtuon ako ani nga sa nga study, pagbalik na ko basa sa Genesis 1 ba, Genesis 1:29 to 31. No, ang anang Ginoo ato nga nahihatag siya og mga fruit bearing seed, mga herbs, mga
or mga tanom in short niya. Kung imong basahon balik, pagka nahimo na sa Ginoo, unsay response or unsay comment sa Ginoo sa paghuman niya og buhat anang mga butanga nga kini mahimong inyong kalanon, mga herbs, mga or sa atong panahon karon mga utanon, mga prutas. Unsay gisulti sa Ginoo sa verse ahato. Nindot kay to. Sa verse 31, and God saw everything that He made, and behold, it was very good. No, mo rin yung sa Ginoo, mismo ang Ginoo palangdaan, nakaingon na gyud siya nga pagbuhat niya nga kini mao ni kalanon sa tawo. First response na paghuman niya buhat, ang response din sa Ginoo, it was very good. Very good gyud kaayo kanang mao gyud gingon kay aklan kanina, mo to gikinahanglan sa tawo kay kanang kabalo gud ang sa ingon po ni Manang, kabalo gud si ang Ginoo gud designer sa ato, so kabalo siya unsa ang specific needs sa lawas nga aron mas mudunar og dugay. No nya naay mga examples din sa Bible nga kanang nakabalusad sila ba no nga naay na example from the Bible nga naay mga grupo sa mga batan-ong mga lalaki nga nakasabot sila kung unsa ka importante or unsa ka beneficial ang pagtuman sa or sa pagpili sa pinakamaayo nga diet no naa dinhi sa Bible record para sa ato aba nga inaapo sa Bible na yes naay example sa gikan sa Bible nga magtudlo sa ato nga napamatud-an na gyud nga kung kini ang atong pilion nga prescribed diet, grabe kay siya og epekto, grabe kayo ang advantage, grabe kayo ang benefits nga ato ang makuha. No nga kinigaling mga batan-una kay mas nahimo pa silang mas advanced pa sila ba kaysa atong uban. Nya kay kung imong sabton no ang paghatag sa Ginoo sa prescribed diet, sa original diet, gihatag to niya sa panahon nga perpekto pa ang kalibutan. So nakaana ako nga, ang katuday nga diet kay mo ito pinaka-perfect. Kay gihatag man to sa Ginoo in the time nga perfect pa ang kalibutan. So katong nga diet iyang gihatag, katong plant-based diet, makaana ko sa kagulingon nga it was the perfect diet nga ihatag sa Ginoo kay gihatag man to niya nga sana prescription sa perfect pa ang kalibutan. So numaadto ta sa example din sa katong mga upat ka mga batan-on. So naa din sa Daniel 1, ni taman, natulang ning kanang lakyat-lakyatan. So Daniel 1:1, giingon din sa ikatulo ka tuig sa paghari ni Joachim, hari sa Huda, si Nabucodonosor, hari sa Babylonia, miadto sa Jerusalem ug gipalibutan kini. Ug sa iyang kamot gitugyan sa Ginoo sa Joachim, hari sa Huda, uban ang usa ka bahin sa sudlanan dito sa balay ug iyang gidala ngadto sa yuta sa Sinar o yuta sa yuta sa Sinar sa balay sa iyang Dios ug gidala ang sudlanan sa balay sa tipiganan sa Dios. 3 ug ang hari misulti kang Aspinas ang pangulo sa iyang mga yunoko sa pasudlon niya ang pipila sa mga anak sa Israel kadtong kaliwat sa harianon ug sa mga halangdon. Dayon sa verse 4, mga batan-on nga kang kinsang walay ikasaway, hinuno ag ikahimutan kaayo og batid sa tanang kaalam, og tinugahan sa kahibalo, og magialamon sa siyensa, og kapid-an nga walay ipahiluna sa palasyo sa hari, og iyang tudluan sila sa kahibalo sa mga pinulungan sa mga kalyanhon. So atong mga panahon nilang Daniel, so nabihag man to ang Israel, ang Jerusalem. Nakuha dayon apil silang Daniel ato iyang mahigala. So ang hari nagsugo nga pangitaa ang pinaka mga maayo ba, mga well-favored, mga bright, mga wise nga mga tawo nga ilang nabihag dayon dalon sa iyaha. So mo nay sugo sa hari, iyang gipapangita ang katong mga wagyoy apan, mga skillful, mga manggialamon nga mga kuan nya batid sa kahibalo. Mo gipapangita na sa hari nya apil silang Daniel nga napili ato. Dayon in order nga mapadayon sila nga maatiman, nga mapadayon ang ilahang ka-bright or maatiman ang ilahang pagka-will-favored ba sa ilang wisdom, sa ilang skills, sa tanan nga naan nila mga talent para na maatiman ang hari nagsugo no nga ipa-take good care sila ba by feeding sa pagpakaon sa ilang sa mga harianong mga pagkaon. So ang hari that time or ang mga tao ato sa Babylonia naghuna-huna nga ang katong harianon nga mga pagkaon mautoy maghatag og maayong kaayuhan ngadto sa mga katawhan. Mao nay hunahuna sa
sa mga tao sa Babylonia. Pero kay kini silang Daniel, na-educate man ni sila kung unsa di ay ang tinuod or unsa di ang pinakamaayo nga kalanon sa usa ka tawo aron muuswag di sa panglawas. Ding muuswag di physical, spiritual, samot sa mental mo nahitabo nilang Daniel ani nga time. So unsay man do sa hari sa Daniel 1 verse 5 giingon dinhi, og adlaw-adlaw ang hari nagapalain alang kanila og usa ka bahin sa mga lamiang nga kalanon sa hari og sa vino ug iyang gipainom ug siya nagsugo sa ilang nagsugo nga sila pakanon sa ingon ni anak sulod sa tutulo ka tuig ug nga sa katapusan na kinahanglan mga tubang sila sa hari. So mo nay sugo sa hari sa verse 6. Karon ang pipilan ini kanila mao si ang mga anak sa Huda nga si Daniel, Azaniel, Misael og Azarias. So mo nay sugo sa hari nga naon sila'y murag na sila'y kuan ba nga matubang sila sa hari. So kinahanglan para ma-preserve ang ilang pagka-bright, ma-preserve mas mo-enhance ilang ka-bright, pakan-a sila sa mga lami ang pagkaon sa hari. Mo nay gisugo sa hari. Noon kanang palamnon gyud mga luxurious gyud kay to. Unsay mga lami sa tong pagkaon karon, tanganlin at tanan. Mao nay inaanak kalami ang gipakaon sa hari dito sa nilang Daniel. Dayon kini si Daniel noon sa gibuhat nilang Daniel. Mo toy mando sa hari. Pero kini silang Daniel, sa akong inanggin ganina, na-educate naman sila, nagtuman sila sa prescribed diet niya. Mo na, sa ilang pagtuman sa prescribed diet, mo to hinungdan nga, nahimo silang well-favored ba, na sila'y kanang advance sila sa ilahang kanang kinabuhi. No, sa pagkabalo nilang Daniel sa plano sa hari, pagkabalo nila nga, pakaon man ta ani. Mo man ipakaon sa ato, kay nabihag man ta. So, ang gibuhat nilang Daniel, na wala sila nisugot sa plano sa hari. Naa sila'y desisyon nga gibuhat. Wala sila nagpaundayon kay kasabot naman sila unsa ang pinakamaayo. Na-educate man sila nga mao to ang pinaka-the best nga ilang marangan or mao to'y maghatag kaayuhan para sa ilang panglawas. So ang ilang gibuhat ni-insist sila ug ilang gipili no nihangyo sila sa eunuko nga mas pilion lang namo ang katong maayo nga diet. Sa atong basahon unsa ilang desisyon sa Daniel 1 verse 8. Apan gituyo ni Daniel sa iyang kasing-kasing nga dili gayud paghugaw sa iyang kaugalingon sa mga lamiang kalanon sa hari. Bisan sa bino nga iyang gipainom, busa iyang gipangayo sa prinsipe sa eunuko nga dili gayud hugawan niya ang iyang kaugalingon. Karon gihimo sa Dios nga si Daniel nakakaplag kaluoy og malumong pagbati sa atubangan sa prinsipe sa eunuko. Ug ang prinsipe sa mga eunuko miingon kang Daniel, ako mahadlok sa akong agalon nga hari nga maoy nagbuot sa iyang kalanon ug sa inyong ilimnon. Kay ngano man nga mahimuot siya nga magsudong sa inyong mga nawong nga labing mangilad kaysa nawong sa batanong lalaki sa inyong panuigon. Busa buot ba ikaw nga mamiligro ang akong ulo atubangan sa hari? So aha man ni tama sa dayon laktod sa 12. Sulayi ang imong mga sulugoon, gipangaliyo po ko kanimo. Sulod sa napulo ka adlaw lamang, kami pahatagi nila sa utan nga pagkanon og tubig nga pagaimnon. So verse 13 to 14, og ipatan-aw diha sa imong atubangan ang among nawong ug ang nawong sa mga batanong lalaki nga nagakaon sa mga lamiang pagkaon sa hari. Ug sumala sa imong makita, hukmi ang imong sulugoon. Busa siya nagpatalinghog kanila niining paagiha ug gisulayan sila sulod sa napulo ka adlaw. So naay test ba, naay challenge nga gihatag naay kinang gi-request silang Daniel ngadto sa hari para ma-prove kung unsa gyud ang benefits aning original diet. Ay lang gipangayo sa verse atong mga basa, utan og tubig lamang. Grabe, mas stricto pa na sila dahil sa una kaysa sa ato. Kita na, ay na mga juice nga ginagmay ron, ang uban. No, niya. Ang gipayan ng Daniel ato, tubig ug utanon lamang niya. Ang kabalo mo, unsay kanang huna-huna, no, nahitabo mo na sa itong time karon unsay huna-huna sa ubang tawo. Buot day ka nga, ay kanang, ganahan day ka nga, ang imong dagway, mas bati, mas mangilad pa, mas mangilad pa kaysa parehan yung mga panuigon. No, mo na ilang huna-huna ang manghuna-huna sa kalibo sa mga tao sa dili katawahan sa Ginoo or mga tao sa mga unbelievers ba. Sige na sila bantay nga. Ganahan day ka nga inyong dagway kay mas ngilad pa sa ubang batanon nga parehan yung edad. No, mo na gisulti niya. Unsa gi response ni Daniel? Tagaimig 10 days.
ang kanang mga batanon nga inyong gipakaon o papadayon na nagpakaon diha pulo ka adlaw pero kami tagae lang mi og utanon og tubig sulod sa napulo ka adlaw ding tan-aw nato or tan-awa og kinsa ang mas kanang kuan ba mas nagmaayo diha sa ilahang panglawas or sa ilang panghuna-huna sa tanan lang aspeto sa ilang kinabuhi tan-awa og kinsa ang mas advanced o mo toy gibuhat dayon sa Yunoko, ni agree man ang prinsipi sa Yunoko ato. So, ang nahitabo, no, dayon sa tigi, ato. So, 10 days. No niya, one thing ato pong ang bantayanan, no, si Daniel, ang kabalo mo sa gi-response si Daniel, no, balik ta sa atong giingon ni Daniel, sa iyahang desisyon niyang gipili ba? Gipili niya nga dili daw niya i-defile ang iyahang kaugalingon. So si Daniel iyang gi-consider nga pinaagi atong mga pagkauna, motoy mudaot sa iyahang kaugalingon, motoy mulaglag sa iyang kaugalingon, no? Motoy hinungdan posible ay pwede mahitabo nga motoy makapakonhod sa iyang pagsabot. No, kaya giingon ni Daniel din nga giun sa ton niya nga dili niya i-defile ang iyang kaugalingon pinaagi sa mga lamiang pagkaon sari ba. Nya moyon ka og defile. Now, to make unclean or impure, such as to corrupt the purity of perfection, corrupt, mo pahugaw sa imuha, no, sa mahimong physically ka nga hugaw, or especially sa mga, makontaminate ka ba, pinaagi. Muna gitudlo ni Daniel sa kaugalingon, nga kumukaon ko ng mga pagkauna, makapahimo na makontaminate siya, makorrupt, muna gi-educate niya sa iyang kaugalingon, matong mas nipili siya sa utanon og tubig lamang para ang iyang kaalam gikan sa Ginoo ma-maintain gyud niya dili gyud mahugawan tungod atong mga pagkauna kay maka-defile man to sa iyahang pagpasabot sa iyang kaugalingon mo tay makapa-defile sa ilaha. So ang resulta na no nga pagpili ni Daniel sa pinakamaayo nga sa pagpili sa utanon sa original diet no niya sa tubig nga mainom. So ang resulta na sa Daniel 1 verse 15. Anhita sa Daniel 1 verse 15. Ug sa natapos ang napulo kaadlaw ang ilang mga nawong nakita nga labing ambungan ug sila labing tambok ug sa unod kay sa tanan nga mga batan-ong lalaki nga nangaon sa lamiang pagkaon sa hari. Then verse 16 to 20, busa gikuha sa mayordomo ang ilang mga lamiang kalanon ug ang bino nga unta gipainom kanila ug gitagaan sila sa utan. Karon mahitabo niining mahitungod niining upat ka mga batan-ong lalaki ang Dios naghatag kanila kahibalo ug kabatid sa tanang kaalam ug kinaadman sa mga Kaldeanhon. Ug si Daniel may maayong pagsabot sa tanang mga panan-awon ug sa mga damgo. Ug sa natapos sa verse 19 to 20 ug ang hari nakigsulti kanila ug kanilang tanan walay hingkaplagan nga sama kang Daniel kang Ananias kang Misael ug kang Azarias busa ming pabilin sila diha sa tubangan sa hari. Ug sa bisan unsang butanga bahin sa kaalam sa salabutan gigipakasayran kanila sa hari, iyang nakita nga sila labing maayo sa napulo kapilo na 10 times kay sa tanang mga mago ug sa mga manglalamat nga diha sa tibuok nga ginsakupan. So ang nahitabo tungod kinipili man silang Daniel, mas nipili man sila tong prescribed diet no katong utanon, mga fruit-bearing mga herbs or tubig, no, para dili sila makurap tungod sa ilahang desisyon nga ilang gibuhat. Nakita mismo ang mga hari nakabalo. Ang hari na niingon nga nakita niya nga 10 times siya nga mas manggialamon kaysa ubang mga kabatanunan or sa ubang tawo mas nalabuan pa. Ang nahitabo 10 times siya nga mas bright or mas advanced atong ubang mga katawhan. Nya katong mga manggialamon, giila na to sa ilang time ba nga manggialamon or mga batid sa mga magician or unsa pa to mga scientists ba kato, astrologers, mas nalabuan pa nilang Daniel. Nga naman to. Tungod kay wala nila hugawi, tungod kay dipili sila sa gikinahanglan sa lawas. O, kabalo man ang Ginoo nga mo to ikaayo. Nya kung mapili ang tawo sa ikaayo, disud pod og dautan ang resulta. No, dili inana kay maayo ang gisulti sa Ginoo nya pilion sa tawo ang maayo. Ang resulta pod ana ikaayo sad sa toa. So muna no kinahanglan nya kung ganahan ta no kanang kanamon ta ni mag-inspire sa ato ba nga in order nga murag mo advance ta matabangan ta sa somehow sa ubang paagi. So pinaagi day aning mga pagpili sa pinakamaayong pagkaon mao din siya usa sa mga rason nga makahatag sa nato og kanang tabang ba nga mahimo sa tang muuswag diha sa ato ang panglawas or sa bisan unsa nga pangapaagi. No then
o dinhilang ko tama na pisabat sa tanan. So makita nato no nga kanang unsa ang blessing ba nga kanang musunod ka sa karaan nga dalan. Makita nimo ang blessing sa panahon nilang Daniel. Unsa naka nindot silang mga nadawat no mga benefits ba. Di ano to makita nga ang katong sa parable nga naagi declare na sa Bible no katubitong na bless sila 30-fold, 60-fold, 90-fold. Makita nato ba nga naay ang blessing sa Ginoo is magdepend na siya sa tuong choice pod na atay cooperation ba sa langit na siya gitaga-gamay, ilang gi-merchandise, ilang gigamit og maayo, ay ilang pagkagawi, nanaghan, maginana mga inaana nga principle ba nga naay uban nga mo nilang gipili nya mora pud lang nadawat and apoy uban nga naapod sila gipili nga lahi pero nakita nimo nga naa sila nadawat nga benefits katong gitagaan sa isa ka talento pero niyang gitaguan kay di niya gamiton sa may nahitabo niya gibawi pa ang isa ra ka buok ang nag-iisa sa kanya kinuha pa ano man ni-refuse man siya so pareho ra sa nasa tong time ron ang mga tao makadungog. Ang uban mo step 2 steps, ang uban 5, ang uban 10, no? Ang Ginoo nakakita ana nakakasabot siya ba kung asa ang gusto mag-Daniel, kung sa man ka gusto ka mag sa panahon sa kanang gitugot ni nga diet inaana na ang matag usa is mamili according sa ilang conviction. Unya ang Bible nagpresent unsay benefits. So sa inspiring nga storya nga story sa time ni Daniel makita nato jud kung unsa jud ay ang highest maximum no ang maximum benefits nga makuha nato so nindot kayo ang iyahang kuan bang iyahang inspiration nga gihatag sa tuwa so why not no nganong dili man ta mo kabot sa nindot kayo nga goal no so mo gingon nga ang tao na siya pagpili ang Ginoo maghatag siya ana so sa parable sa talent, makita nato nga ang makatawhan sa Ginoo sa nagkalain-laing naong diri sa yuta. Dili na dita kaingon nga uy dapat frutarian ra jud mo tanan or dapat ingani jud ana ba dili no wala tay nakita nga principle sa Bible nga naing ana no isa ra ang panahon nga mahitabo nga uniform na ang kanon sa mga tao sa diha nga iya nang i-restore ang tanaman sa Eden no ibalik na niya ba di ba sa new heaven and new earth ipakanaog na niya ang langit kanang langit niya si babaw wala na diha ang kingdom iyang ipakanaog dire sa yuta sa prophecy ni siya nga study ug anang panahon na no wala na ang kanon sa tao katong naa diha sa imong palibot nga mga back to original diha na jud ta kaingon 100% na original na kay gi-restore na niya balik. Pero minus na gid ni siya. Wala nay mo patay ug mananap. Inana ang paglaom nga ato ang makita ba sa unahan nga kanang panahon na wala na. So kung gusto ta nga kanang murag mag-practice ba, mag-practice ta nga mag-deny sa tong kagalingon. Pwede na siya. Nanatay example sa Bible nga mahimo na siya. No mahimo na siya nga mubalik ka sa original diet. Ang uban sad ning balik sila sa original diet aron kanang dili lang sa ingon nga sa time ni Daniel na sila yung mga discernment, mga visions and dreams. Nay uban nga ning balik jud sa original diet, convicted jud sila kay nakita nila nga naay physical benefits na nga ayo ilang mga sakit. Na nga improve ilang mga pananaw. Na nga improve ang ilang bowel movements. Ang uban sa una nga wala pa ning sunod sa Eden diet or wala labot ang meat. Moadto sa CR mga siguro every 3 days, every 2 days dugay kaayo ang bowel movement perting hinaya. Sa diha nga nag-change diet na dito nakita na ang mga benefits. O sa akong example sa akong kaugalingon nakita na ko na nga benefits kay nakaagi naman ko nga dalan no so para sa ako convicted ko nga dili na ko mobalik pa sa katong permitted diet kay nakita na nako ang benefits ang uban siguro wala pa nakita nila lahi ang conviction sa matag tawo mo na nga sa
panahon sa record ni Apostle Paul na siya gitugon. Ang Ginoo na nagtugon sa tuwa. Mo na ato na siyang i-touch gamay. Dire sa human ani nga presentation. Kung unsa ang guide sa Ginoo para sa iyang katawhan nga ang uban nakasunod, ang uban na adire, ang uban na adito. Naa siya gi-harmonize na niya tanan. Kay nakahibalo ang Ginoo sa iyang pagkamapailobon ug sa iyang long suffering para sa tuwa. Nakahibalo siya nga kaning mahitungod sa pagkaon dako jud ni siya nga pagsulay, no? So naputay makita sa kalibutan nga gi-justify nila nga katong gideklara sa Ginoo nga kanang dulumtanan ilang gigamit ang mga kasulatan pod nga ilang gibalina nga mura bag nahulog ba nga gi-retract na sa Ginoo ang katong giingon niya sa Leviticus, sa Deuteronomy nga dili niya ipakaon kay mga dulumtanan, giusab na to. Imbis ang pasabot sa Ginoo is para sa mga butang nga iyang gitugot sa tower, sa iyang gihatag nga maayo, gi-apply na pud to nila ang mga dili maayo or katong mag-declare jud niya ba nga word for word ng mga dulumtanan. So before ta mo adto didto, maghatag taglain nga example na summary lang ni siya. Di na nato ni basahon tanan, no? Kay for time sake ang maka-focus sa katong gitugon ni Apostle Paul. Sa makita ninyo sa wilderness sa Kamingawan, ang mga Israelites gikan sa Ehipto. Of course, mga slaves la dito. So kung unsa ang provision nga gihatag na sa Ehipto, maoro gidto ang ilahang naandan na murag na lifestyle na nila ba. So kung makita nimo sa Exodus 16:3 kanang nadyo side effect katong ilang diet sa Ehipto nga kung unsa ang provision nga gihatag sa Ehipto nila, no, klase sa mga pagkaon kay slave naman sila dito, wala sila choice bitaw siglang sa trabaho mo na nilang ilahang lifestyle jud ba. Makita nato nga nag-adjust, naglisod jud sila adjust pag adto nila sa Kamingawan. Pag adto nila sa Kamingawan, unsa na may ilang kaunon dito? Nagsige sa biyahe. May pangapananom dito, kung nasa maagian. So may lang maagian, cactus. Or unsa pa na diha. No, so wala na, nanay test na dayon. So nagkuan na din sila kanang yaw-yaw na sa mga patyon ninyo din he. Unsa man ni? Dito sa Ehipto naglingkod mi dito, nangaon mi palihog ni tagbasa, basahon lang nato. Isag kanila nga verse ato ning basahon. Palihog Exodus 16:3. Ug mingon kanila ang mga anak sa Israel, apat hinoon namatay kami pinaagi sa kamot ni Ihuba dito sa yuta sa Ehipto. Sana naglingkod kami tupad sa mga kulon sa mga unod. Sana nagpangaon kami og tinapay sa pagkabusog. Kay kami gidala ninyo dinhi niining Kamingawan aron sa pagpatay sa kagutom niining tibuok nga katalingban. Diara. Nagliso na sila adjust no, nag-struggle. Kay naanad naman gud sila. Mo po ni sa panahon nilang knowing nga kanang nanaghan ang generation ba. Imbis nagtugon ang Ginoo, okay, tugutan ta mo ka unod pero ay kalimti ha. Nagtugon bi ako niyo sa mga balili. Iya bitong partner bi ato niyang duha. Pero ako jud chance nga mulabaw jud ang unod kay ang unod is lami jud siya. Nagid siya stimulating stimulating a taste para sa ato ang mga dila. So, sa nahitabo sa mga Israelano, naglisod jud sila, naging sila struggle. Pero bisan sa ilang struggle, wala bisan na ilang paggunahon ito, saman nga mamatay na lang mi diri. Dili purpose sa Ginoo ipagawson sa Ehipto or mamatay sila. No, dili. Ang purpose sa Ginoo para ma-bless sila. Kay mahimo silang katawhan ug ang Ginoo mahimo lang Ginoo. Pero sa dihang nga silang sagyaw-yaw, itagaan sa Ginoo silang gusto. Pero nakita nato kung unsang pinakamaayong gihatag sa Ginoo. Kanilang versikulo 4. 4 lang sa 16:4 sa 16. Unya si Jehova miingon kang Moises, aniya karon, magapaulan ako og tinapay gikan sa langit alang kaninyo, ug ang katawhan manggula og magakuha og igo nga bahin sa tagsa ka adlaw. Aron ako magasulay kanila kung sila magalakaw ba sa akong kasuguan o dili. No, diara, tagaan sila sa Ginoo. Pagpalihog
Tagaan sa Ginoo maayo. Unsa gihatag sa Ginoo? Tinapay nga gikan sa langit. Kita na to no nga sa ilahang pagkanindot silang gipangkaon dito pagkalamian ang unsa lang magipangkaon dito. Tagaan sa Ginoo tinapay. Nagkaon na po sa tinapay sa Ehipto. So dapat dili unta sila magreklamo gihapon ba kay sa atong mabasag nagreklamo gihapon sila sa unahan. So sa Ehipto nagkaon sila unod, nagkaon pagid sila tinapay. Pero sa paghatag sa Ginoo sa tinapay nila, mo pa gyud sa nakontinto. Kay nga naman ang kaning like sa akong giingon ang unod nagi siya stimulating kuan epekto sa tuwa samot na sa itong mga taste buds. So naa sila struggle. Ikaluyan gyapon sa Ginoo, gihatagan gyapon sila sa unod nga ilang gipangayo. Pero sa ilang kaulag, no, wala sila ingon ba nga tagay mig kuan kay para makaon. Kun dili sa ilang kaulag na jud bitaw murag nakuan na gyud sila ba? Murag sa pagkaingon nga kanang sa pagkahangol-hangol na lang gyud. Imbis kay kung nikaon sila atong buntog or quail, di man to mahugaw, no? Wala man sa paulan uwak. Di na to makita ang Ginoo mohatag siya sa katurang within ra sa iyang gitugot ba. So wala sa tagay uwak, tagan sa buntog. Okay man ta ang buntog, pero nang gikuan man to nga gitugot man sa Ginoo. Ang namatian nila ang ilang pagkahangol. Kay imbis gitagaan na sila dito, libre na gyud to. Di na sila mag-ihaw-ihaw pa, mag-unsa pa na diha. Umamunit na lang niya mo to ilang kauntong tinapay. Tungod silang pagkahangol-hangol didto gi laglag. Ang uban pod nga mga mag-present sa kani siya nga topic, mag-ingon po din sila ilang conclusion yun. Mao na kumuka mo unod laglagon mo sa Ginoo. naaba tanak nga minsan naaba na siya sa context sa istorya wala no gilaglag sila tungod silang pagkahangol-hangulan kay gitagaan na sila maayo diha na ha gihatag na adto manggid sila didto sa ilang pagkahangulan sa ilang kanang ilahang pagkayaw-yawan kay wasa na kontento sa gi-offer sa Ginoo. So mo na ang uban nga kanang ma-inspire po sila ani nga story hala bitaw no nindot sa dito no gagihatag sa Ginoo na pareho sa storya ni David. So ni Daniel. Makita nato nga ang kaning gitugot sa Ginoo ba mahimo siyang ang tao di nakapugong siyang kagalingon nang hangol-hangol na bitaw nga imbis kung para sa tunga time nga ana ba na unta sila pagpugong silang kaugalingon nga pwede rag naa pwede rag wala di naman noon kinahanglan naa man jud demand in demand jud o ila pang mo accuse pa sila sa ilahang pangulo nga unsa man patyon ninyo in ana kahangol ang ilahang kasing-kasing ug tungod ana gipatay sa dili tungod kaning kaon sila sa buntog nga gitugot sa Ginoo kay wala nagtugot ang Ginoo buntog para kaunon la para mamatay sila kundi silang pagkahangulan silang pagkareklamador. So nilabay na ang mga tuig naabot na ta sa New Testament sa pag-abot na ni Jesus sa ministry diri sa kalibutan kaning issue sa pagkaon wa gihapon ni nahuman mao na nga nagisulat ra sa Biblia nga mga guide nato no nga unsa na to pag handle ni nga mga issues ba nga uy ngano man ni sa pagkaon na sa issue lang sa pagkaon sa panahon sa pag-abot ni Jesus nga ang issue sa pagkaon ba ang controversy na abot gihapon ug nahimo gihapon siyang kanang nahimo siyang point of condemnation nga gisakyan pud ni siya sa mga lahi nga mga denominasyon na tungod sila mga pangulo nga nagtudlo nila nga tanawa si Jesus mo malagi na hinahitabo o pwede ra malagi kaunon tanan kay mo gawas ra na sa padung ra man na sa CR o inana ba so ang Ginoo naghatag mo siya kanang panabot no sa katong gusto mo sunod sa insakto ba naghatag siya og kahayag so unsay may pasabot atong sa time ni Jesus nga giingnan man yang mga iskribag mga parisiyo nga kuan man dili man ang nagasulod mo ay makapahugaw kato man nagagawas unsa may conclusion sa mga iglesia sa ilahang mga magtutudlo nga naka-eskwela sa mga dagkong mga universidad conclude nila pangaon mo tanan wala na ni problema kaon mo tanan inig kasakit nimo kaning kaon ka tanan wa nay pugong ba wala nay subay dito sa unsay gitugot sa Ginoo unsay wala
O pagkasakit nimo kato yung magtutudlo, muunong ba to nimo dito sa ospital? Kana high blood na, nanay mga daghang klases mga sakit. Dili ra ba pud no? O mo nang kitang kuan mo share jud tani kay makasave man ni siya sa mga tao nga kanay mga sakit-sakit. O, ang pag-change sa diet ako kay blessing. So atong ihatag karang panahon, Sister Baby, unsa may pasabot atong dili nagasulod, mo'y makapahugaw kung dili ang nagagawas. Pasabot ba to nga pwede nang kaunon tanan, wa nay pili. Gitugot og dalumtanan pwede na ba? Mo ba nay giingon sa Ginoo? Okay. So atong basahon karon, may buntag di ay happy Sabat mga minahal ko mga kaigsunan. Atong basahon kaning sa Marcos kapitulo 7 bersikulo 1 hangtod sa 6. So, basaha, Brother Ariel. Marcos 7. Ug sa gitapukan si Jesus sa mga Farisiyo ug sa pipila sa mga eskriba nga nangabot gikan sa Jerusalem. Ilang nakita nga may mga tinun-an niya nga nangaon nga hugaw mga kamot. Sa ato pa wala makapanghunaw. Kay ang mga Farisiyo ugod ug ang tanang mga Hudiyo dili man mukaon kun dili pa una sila makapanghunaw pag-ayo sa ilang mga kamot. Agig pagbantay sa gikabiling-biling kalagdaan sa mga katigulangan ug inigabot nila gikan sa tiyanggihan dili sila mukaon gawas kung manghugas una sa ilang kaugalingon ug daghan pang ubang mga gikabilin-bilin nga kalagdaan nga ilang ginabantayan. Ang paghugas sa mga tasa, sa mga kaang, o sa mga sudlanan nga tumbaga, o kaniya nangutana ang Farisiyo, o mga ekskriba nga nanagingon. Ngano ba nga ang imong mga tinun-an, wala man maggawi, sumala, sa gikabilin-biling kalagdaan sa mga katigulangan, o nangaon man hinoon nga hugaw mga kamot. Ug siya miingon kanila, maayo gayud ni Isaias ang pagkahimo sa propesiya may tungod kaninyong mga maot. Sumala sa nisulat nga nagaingon, kining mga tawhana nagapasidungog kanako pinaagi sa ilang mga ngabil. Apan halayo kanako ang ilang kasing-kasing. Kawang lamang ang ilang pagsimba kanako sanglid sa ilang pagpanudlo, ilamang gipadoktrina ang kalagdaan nga hinimo lamag mga tawo. Inyong gibiyaan ang kusuguan sa Dios ug maoy inyong ginahawiran ang gikabilin-biling kalagdaan sa mga tawo. Okay. So ang atong masabtan din hiniini nga maong sulti ni Kristo. Ang yan tubag nga to sa Parisiyo. Ang nahitabo diha igsuon wa sila nangaon og mahugaw. Ang problema din ang pagpanghunaw. Kay ngano man ang ila di ay gikabilin-bilin nga kalagdaan nga manghunaw sa dili pamukaon. Anya ang mga tinun-an nangaon nga walay pupanghunaw pero dinhi aning bahina wala nagmention og unsay ilang gikaon nga nagkaon sila og mahugaw. Pero ang uban nga mga sekta ila na dayon ang gidugangan nga nangaon mapwede na makaon bisan unsa nga ilang gustong kaonon. So padayon ta katuha atong timanan wala sila nakapanghunaw. Sa bersikulo 18. 7:18 sa Marcos hangtod sa 23. Ug siya miingon kanila, wala ba di ay usab kamoy pagsabot? Wala ba ninyo palandunga nga bisan unsay magasulod sa tawo gikan sa gawas dili makapahugaw kaniya? Sanglit dili man kini mosulod sa iyang kasing-kasing, kundili ngana man lamang sa iyang tiyan. Ug busa igait sara sa gawas sa ingon ni ana iyang gipahayag nga malinis di ay ang tanang kanunon. Ug siya miingon, ang nagagula gikan sulod sa tawo mao ang makapahugaw sa tawo. Kay gikan sa sulod, gikan sa kasing-kasing sa tawo, nagagula ang mga daotang hunahuna, pakighilawas, pangawat, pagbuno, pagpanapaw,
kaibog, kadautan, limbong, kaulag, kasina, panulti sa pagbuling sa dungog, pagka mapahitason, binuang, tanan kining mga butanga, nga dautan nagagikan sa sulod, ug mao kini ang makapahugaw sa tawo. Okay. So, diri sa versikulo 18, nag-ingon si Ginoong Hesus, wala ba day kamoy pagsabot? Wala ba ninyo palandunga nga bisan unsay magasulod sa tao gikan sa gawas, kini dili makapahugaw kaniya. Ang word nga gisulti, no, specified, magasulod. So kung mikaon ka nga walay panghunaw, misulod nga wala ni magituyo nga katong mga abog-abog, katong mga buli nga naa sa imong kamot, or gipaphaan ra ba to ang iyang kamot, pahid ra sa ilang sinina or unsa ba, trapo, gitrapuhan na nila, wala sila nang hunaw. Wala pag gibubuag tubig or gisawsaw ang ilang kamot sa tubig. So, ang naa sa ilang kamot nga mga abog-abog bagon sa dinha, ug makasulod to sa ilang tiyan, dili to makapahugaw sa tawo. Dili buti pasabot kay magasulod, katong magasulod. Pero kung mukaon ka sa mga pagkaon nga gisgutan ganina nga dili gitugot sa Ginoo kay makapahugaw sa atoa, wala na magasulod. Gipasulod gina nato. No, gituyo ba gid ba? Sumuna nga kanang giingon busa giingon niya nga malinis ang tanang kanonon. That means kanonon gani kadtong prescribed food nga gisgutan ka ganina nga kun mukaon ta ato nga walay panghunaw, dili to makapahugaw sa tawo. Pero ang saon man nga gusto pa jud pud mukaon, no? Kanang mahimog himuon na nilang katarungan. Pero ang Dios naghatag kanato kanonon, prescribed food. Unya, ang hinungdan ana nganong gihatag niya aron makabaton tag maayong panglawas or atong obserbahan, mutaas ang atong kinabuhi. O mismo sa akong kaugalingon naka-experience ko nga sa kadaghan ako gibati ang pagbiya sa pagkaon anang mga bisan na gani sa mga unod, wala na jud na nako gituyo nako na pareha ni Daniel. Nga makaedad pa ta or mo saka-saka pa ang atong edad. O giingon diri mosulod ra sa kasing-kasing pero ang makapahugaw da sa tawo igsuon kaning giingon diri sa 21. Kay mugula siya gikan sa kasing-kasing. Ang daotang huna-huna. Kabantay ta atong huna-huna, maadyo kaayong mag-drawing-drawing og dili maayo, labi nagdatay makita nga dili maayo nga linihukan sa tawo. Mo conclude na din ta, mo hukom na din ta nga mao ni siya, mao na. So mo nay makapahugaw nato. So ato nang likayan. Nag-ingon pag diri gikan as kasing-kasing ha, pakighilawas. So ang kasing-kasing maibog bisag nanay asawa, maibog paghapuglain. So muna nga makapahugaw nato na, pero wala na hibaloy sa uban. Pangawat, ibog ka sa butang sa imong isig kataw, mao di ni makapahugaw nato. Pagbuno, sa manang pagbuno, magpatay, magdumot. No, kung nagdumot ka sa imong igsuon na Unuhuan 3:15, nagkuan na ka, nagdumot, nakapatay na. Panapaw, no? Kabalo na tag unsa ning panapaw, spiritual nga pagpanapaw o material nga pagpanapaw, physical nga pagpanapaw. Kaibog. So mo na makapangawat kay naibog man. Unya mo nang usahay malubong sa utang kay naibog man. Kadautan. So kaning kadautan igsuon lawlessness na siya. Nga walay balaod nga imong sundon kay ikaw maoy magbuot sa imong kaugalingon, maunay makapahugaw nato. Gisulti sa pulong sa Ginoo. Pagbuling sa dungog. Ano? Limbong. Manlimbong ka. Tungod kay naa kay mga motibo nga dili maayo, mo nay makapahugaw sa tawo. Kaulag. O kasina. Panulti sa pagbuling sa dungog. Dauto na to ang tawo tungod kay do natay unsa ba kaha ang mga rason, so kana maoy makapahugaw nato. So gi-specify diri igsuon para dili na ta ani magbuhat ani kay mahugaw ta atubangan sa Ginoo. Pagka mapahitason, nga bang mga atong underestimate ang mga kakayahan sa tawo or atong underestimate ang iyahang pagpangalagad or unsa diha kay imong gibati nga ikaw ray maayo. Binuang.
tanan kining mga butanga nga dautan nagagikan sa sulod sa atong kasing-kasing ug mao kini ang makapahugaw sa tawo. So gi-specify man diri igsuon pero ngano man nga mul end up man ang mga tawo nga magbasa ani sa pagkaon sa bisan unsa na lang gyud nga makaon kutob sa masulod sa ilang ginhawaan. So klaro kaayo no nga atong natun-an karon unsay maayo kanang gibuhat sa Ginoo nga ri kanato iyang mga pulong makaayo alang kanato. Ug ang dili makaayo yad yung gi-specify kanang pagbuling sa dungog, kadautan, limbong, kaulag, kasina. So kanang kasina usa po na siya igsuon nga makapabuling sa atong pagkatawo at tubangan sa Dios. So dili ang issue dinhi aning Marcos City dili kay aron gisulat ni aron nga ipakaon hasta tong dili gitugot sa Ginoo kun dili mabadlong ta mamahinumduman ta ma-reminded ta nga kanideng makapahugaw sa tao kanang gikan sa kasing-kasing nga dili maayo nga mga mo end up sa dili maayong binuhatan. So klaro na kaayno nga kita dili ta nga ay basta makaon kaunon tanan. Pero hunahunahon na to igsuon nga kun motuman ta gani nag-ingon diri sa Isayas nga kun kita matarong gani ta ba gusto ta nga mahimo tang matarong atubangan sa Ginoo kanang maayo mao nay atong kanon sama na siya na sa Isaiah 55:2 nan ngano man nga magagasto kamo sa salapi alang ni ana nga dili tinapay ug sa inyong pinangitaan alang ni adtong dili makabusog patalinghog kamo pag-ayo kanako ug tuguti nga ang inyong kalag patalinghog kamo pag-ayo kanako ug kan-an ninyo kana nga maayo ug tuguti nga ang inyong kalag magakalipay sa iyang kaugalingon nga katambok. So gikinahanglan pod nga aron makasunod ta ni anang mga prescribed nga pagkaon sama ni Daniel atong tan-awon ang giingon sa Ginoo dire ginasay tambag sa Proverbio 23:26 nag-ingon ang Dios kanato anak ko ihatag kanako ang imong kasing-kasing dili ba ang mga dautan nga nangguwa diha sa kasing-kasing mahihinungdan nga makapahugaw sa atua og ipahimuot sa imong mga mata ang akong mga dalan. So sa dihang mukaon ta sa giingon sa Ginoo nga makapaayo sa atong lawas makapataas tong kinabuhi makapaayo sa atong mga binuhatan, no? Atong kasing-kasing atong ihatag ngadto sa Dios og ang atong mga dalan ipahimuot nato diha sa iyang mga mata. So mao na siya ang buot ipasantop sa atong mga hunahuna ang punto diha sa Marcos City nga atong gibasa kaganina dili na siya aron ipakaon sa atoa ang tanan nga masulod sa atong ginhawaan. Kundili malinis ang tanang kanonon. Walay panghunaw ang giingon din sa maong kapitulo. Walay panghunaw nangaon ang buling masulod sa atong tiyan kaitsara sa gawas. Pero ang makapahugaw nato sa atong kinabuhi, labi na sa atong pagpagsunod kang Kristo, mao kadtong nagagikan sa kasing-kasing nga dili maayo. Og maunay atong ampingan nga kaigsuonan aron nga mahimotang takos sa pagbalik unya sa Ginoo. Kanang pagkaon nga makaayo sa lawas kun kita matinumanon kanon nato kanang maayo. So mora to ang okay atong ihatag ni Ade. Daghang salamat. Okay na. So klaro kayo no sa gisulat sa Bible ba na ang topic dire dili about sa pagkaon sa mga bisan unsang klase apil tong mga gideklara sa Ginoo nga dulumtanan. Ang object man gud sa mga tao nga nagpakaron ingnon sila nga mga magtutudlo nga mo ni sila nag-deceive sa mga tao kanang mga tao nga naa diha sa mga iglesia na imong katawhan sa Ginoo diha nga deceiver sa tungod sa ilahang mga magtutudlo. Ang object ani magtutudlo gikan sa mga eskwelahan sa mga tulunghaan nga gigamhan sa mga Jesuits ug sa mga unsa pa na dihang mga tao nga na-inspired sa pagsupak sa Biblia is para i-erase nila ang balaod sa Ginoo sa panglawas. Aron isa ni siya sa pamaagi sa kaaway nga ang mga tao mas daghan pa ang magsakit
Kay without considering religion, ang katong mga tao nga taas kayo og meat diet, mas taas gyud ang ilang mga sakit-sakit. Cardiovascular, mga heart, lungs, mga inana ba kung sa statistics sa tong tan-awon, ang mga sakit nagkalain-lain na. Isa sa epekto ana, isa sa resulta kay tungod kay o kanang cause tungod sa taas nga level sa pagkaon nila sa mga mananap, labi na sa mga dulumtanan. Example no, yung mga nila na to ang baboy. Unsa kataas ang cholesterol ng nas baboy. Kaya ang ba nagsuffer lag high blood pressure. Tungod taas ang kayong cholesterol. Yan sige ikaw baboy. O nga naman, kay wala sila tudlo eh. No, pwede ta kayo dili man ang mga kuan mga laglag na sila. Wala tay gibasa diri sa atong iglesia nga kaning mga katawhan ko nakabalo sa truth, wala. No mo giingon dire mo sangko ni siya sa gitugon ni Apostol Pablo sa Roma 14 kung unsa na to pag-treat, unsa na to pag-handle ang mga klase-klase sa mga tawo nga wala sila, example, wala sila kahibalo anang kahayag or wala pa sila nakasunod or ana ba nagkalain-laing mga klase sa mga tawo. Kay kung balikan nato kaning mga magtutudlo nga nag-deceive, naglingla lang sila aron ang mga tawo dili na sila mo sunod sa balaod sa panglawas kung unsa ang original o kung unsa ang gialaw ra niya for a specific season lang unta tuno nga kanang kung boto nanan kung manubo na tong mga kahoy human sa halunok nya abot na tong mga abunda na ang mga supply nila ba pwede ra gid unta sila mo balik sa prescribed diet no I mean sa original diet pero tungod lagi kay kanang tungod sa sala unya tungod kay ang karne na siya stimulating nga lami sa atong dila munang ang Ginoo nakabalo na siya na tanan no pero kung atong tanaw ba ang purpose unta ato niya is for a season lang unta to siya kung atong analyze og bay kay sa Eden na naman siya dito maayo nga gihatag so ang gusto sa mga magtutudlo or makalinglas sa daghan ilahang ang purpose is ilang i-reason kung unsa tong gilatid na sa Ginoo siya yun yung kapa maski pa tayong lawas o ayaw kay ano ang Ginoo maghatag siya kalahian ba asay iyang katawhan asay dili niya di mag natong mga hidden mga pagano ana kay mukaon naman to sila bisan unsa kay mo to sila Ginoo nga giila so para ma-erase na o unya unsa may giingon sa Ginoo diri sa panahon sa storya sa Marcos panahon ni Jesus no ang topic is kalagdaan katong pagkaon nilang way panghunaw is kalagdaan dito sa mga gikabilin-bilin sa mga tawo. Ang ilang setup is wala sila, ang issue dili may tungod kay nangao, nag-serve sila dito og pork chop or nag-serve sila dito og shrimp or lobster. Dili ito mo ang issue. Ang issue nangaon nga way panghunaw. Unya ang katong nang accuse nga, uy, sa man eh. Sala man ninyong gibuhat. O gibadlong gi-reverse ni Jesus, actually sila ang nakasala. Ngano man, nabasa man niya kasing-kasing sa mga scribes, sa mga Pharisees, nga puno sa kasina, mga pangawat, mga unsa man na diha, mga klase sa mga sala nga gikan sa sulod nga na-display silahang pagkinabuhi. Kay kung nakasala sila tungod kay wa sila nang hinaw, no asa man ang balaod sa Ginoo nga ang dili manghunaw makasala naabay mabasa wala no wala tay nabasa sa Bible nga oy ingon ang Ginoo ang di manghunaw kung di makaon nga di manghunaw nakasala wala ang mabasa nato ang mukaon sa dalumtanan laglagon ato masan Isaiah 66:15, 16, 17 Kaya niya karon si Jehova moanhi uban ang kalayo ug ang iyang mga karo masama sa alimpulos aron sa pagpahamtang sa iyang kasuko uban ang kabangis ug sa iyang pagbadlong uban sa mga siga sa kalayo kay pinaagi sa kalayo si Jehova mopahamtang sa hukom ug pinaagi sa iyang espada ibabaw sa tanang unod ug ang mga pinatay ni Ihuba daghan katong nagabalaan sa ilang kagalingon o nagaputli sa ilang kagalingon aron sa pag-adto sa mga tanaman sa luyo sa usa diha sa tiliwala nagakaon og unod sa baboy og ang dulumtanan og ang ilaga silang tanan magadugang sa pagdawat
magadungan sa pagdawat sa katapusan, nag-ingon si Ihuba. Oh, napatay mabasa sa Bible nga, hindi manghunaw, hindi makakaon, hindi manghunaw before makaon, malaglag, nakasala, wala, no? Atong nabasa nga, katong nagkaon sa dulumtanan, laglagon, pero usahon, o dili karon, kundili sa panahon sa inigsirado na sa kalawasan. Kaning mga kalayo, kani whirlwind, mga anger fury sa adlaw na next kapungot sa Ginoo, katong mga tao nga makadawat sa marka sa mapintas nga mananap. Nga naman idawat sila sa marka. Naanad naman sila, no? Naanad na sila nga pag ingon sa Ginoo nga dulumtanan wala man. Kay naanad mo misuki man sila sa pulong sa Ginoo, nakaabot sa ilang kamaturan nga kani kuani dulumtan. Unsay mute? So, ang naunsa na to kung ingon. Na-focus na ko sa chat. So ang giingon sa Ginoo katong ang pagsilot niya ngano man sila nga naabdan man ni sila na close probation ba tungod kay naanad sila og supak sa pulong sa Ginoo no nga pag-abot sa truth nga kani abomination man ni dili mo supak man gyud kay maingon man gyud nga dili nag-ingon ang Marcos nga ipakaon na tanan o nag-ingon na gud ang Roma 14 nga dili ta maghukom umuni next na to nga kuan dili ta maghukom na ta bisan unsa naanad na sila nga supakon mo na nga pag-abot sa light sa Sabat nakadungog na sila nga ang Sabat mao kani adlaw Paulo niya ang marka sa mapintas nga mananap mo ni pag balaan sa Domingo ni patuman sa balaod naanad na sila og supak sa unsay gisulat diri sa Bible. Mao na ang training misitan sa mga magtutudlo nga mga kuan no, mga mini nga mga tutudlo iyang tudloan ang mga tao ba anaron nga ilang i-void, ilang i-reason ang gisulti sa Ginoo. Pag sa Ginoo abomination dili pwede na tanan pag ingon na kani adlaw nga igpapahulay ay dili pagpili mo unsa yung adlaw gusto. Kay nag-ingon si San Pablo. Okay, mo na atong tubagon kay connected ba ni sila? Roma 14, 1, 2, 3 o 4 palihubasa. May tungod sa tawo nga maluyag pagtuo, dawata ninyo siya. Apan dili aron sa pagsaway sa iyang mga dinahom-dahom. Kayang usa ka tawo nagatuo nga makakaon siya bisan unsa. Samtang ang tawong maluya magakaon og mga utanon lamang. 3. Ang nagakaon kinahanglan dili magtamay sa wala magkaon. Ug ang wala magkaon kinahanglan dili maghukom sa nagakaon. Kay kini siya gidawat man sa Dios. Si kinsa ka ba nga magahukom sa binatunan sa lain? Sa tubangan sa iyang agalon, siya anha mo barog o mapukan. Ug siya pabarugon kay ang agalon makahimo man sa pagpatindog kaniya. Okay. Unsay conclusion sa mga magtutudlo nga nag-eskwela sa mga tulunghoan sa kalibutan nga degree in theology, masters in theology, unsa pa na, Doctor of Divinity. Kaon mo bisan unsa, wala na ipili nga naman. Kay kung muadto mo sa original diet, gi-misapply ba adto mo sa original diet sa Genesis 1:29 nga mukaon og herbs. Ang tawag niyo is weak. Maluya mo kay nagkaon ra mo og herbs. Okay, daghang kay punto atong kuhawnan ninyo. Pailubi lang niyo ang panahon ha kay ato ning paspasog maayo niya di na pud mausap pud tarong ba. So ang first nga atong kuhawon is weak. Unsa man ang weak pasabot? So English man ang atong gibasihan King James atong sa concordance. Ang weak is astheneo or yung feeble or diseased impotent folk. So kaning weak, giingon nga nagkaon ra og herbs or utanon lamang, timaniha lamang utanon ra yung ikaon. Gingon ra kay nagsakit siya. Na siya'y balatian. So kung daghan ni siya og kanang angle nga atong makitaan. Number 1, kung ato ka sa natural remedies, kung nakay balatian, unsa man ang pinakamaayo nga imong makuha sa imong palibot, di ba? Ang mga herbs. Di ba? Pero kanang para sa uban, lahi mo pud ang uban, sila mga pagtuon ng alam adto sa doktor pa injection, inom antibiotics na. Kaning gingon diri nga nagkaon na siya herbs kay na siya balatian. So number 1, pwede na to siya ma-apply sa tao nga nay balatian, which is perfectly fine. Walay problema, no?
Number 2, ang nagkaon lamang og herbs o mga utanon gitawag siya weak. Dili ato ingon nga weak physical, weak nga naisakit ato ta sa literal nga weak nga maluya. Mga kuan na lang sila kay nagkaon na sila herbs. So kung atong tanaw na siya, kung ang imong gikaon herbs ra, usama man na siya kung herbs sa tanan. Normal guro no maluya pud ta? No. Kay imbalance ra pud na siya kung herbs ra pud tanan. Tanaw na to ang original diet, nag-ingon dito na ay fruit bearing trees, tree yielding seed o herb yielding seed. So dili lang ingon nga herbs ra, na pud itagaan purog fruits. So na siya balance. Unya, so di na siya ma-apply ana kay ug paintan kita nag-vegetarian ta, sa mga nag-vegetarian na. O sige kaon mo puro ra ba herbs. Dili man pud kay naputay grains, rice, corn, diba? Naputay nuts. Naputay mga peanuts, mga unsang klase sa nuts. Naay fruits, naay vegetables. Kinahanglan balance. Pero ang sila mo conclude na nga, kamo nag-vegetarian mo, di weak mo, nga naman, yung man siya Apostol Pablo nga, ang nagkaon og mga sana utanon lamang weak. O tanawa ko no kung ang among gikaon ang kana herbs ra ba. Dili pod siya masulod. So arita sa despise. So naitawo nga masakiton, nagkaon siya og mga utanon. So siya giingon dito, ayo siya i-despise. Unsa man ang i-despise? Extrateneo. Contemptible despise, least esteemed. Kanang pagtanaw sa tao nimo is kanang ubos ra ka. Tamayon ka. Tinamay, gitamay ba? So ang tao nga may balatian nga nagkaon lamang siya og herbs, siguro na nambal siya, gitawag i-despise dayon sa mga tao. Pero ang heading gingon dawaton, no? Dawaton siya. Ayaw siya i-despise. Ayaw siya tamaya nga nagkaon siya og herbs naman na ang gingon dira is na siya'y balatian. Sunod or nagmaluya iyang lawas. Naingon dira sa dili pa jud nimo tamayon, ayaw pa gid siya hukmi kaninindot kay ni siya. Mao ni siya ang pinakaunod sa mensahe nga gibilin ni Apostol Pablo sa tanan nga mga makabasa sa Bible. Ang hukom nga giingon diri is krino, try, condemn, punish, avenge, conclude, call in question. Gihukman siya kay nagmaluyahon yang lawas, maong nagkaon siya og herbs, siguro na nambal siya sa iyang instance sinitabo sa iya sa iyang situation. Dili siya pwede tamayon, dili siya hukman. Hukman nimo kay ana. Okay, ang isa ka tawo gi-compare man gud ni. Kaning isa ka tawo sa verse 2 nituo siya nga pwede niyang kaunon tanan. Mo yang conviction ba, din napo na siya rason nganong kaning tawhan na nagtuo man siya nga makakaon sa tanan. So ato po na siyang i-address taon-taon. So number 1, dili siya tamayon. Number 2, dili siya hukman. Unsa may gihukom? Condemn. Ang pinakapait pagid kay silutan, punish. No? Pero nakabalo na ta sa general rule po sa Ginoo, dili ta pwede ang maghukom. Dili kita pwede mag-pronounce na kana siya maimpirno na or kana siya malangit na siya. Wala ta tagay. That's a general rule. I-apply gyapon nato na siya sa tanan nga mga area sa kinabuhi sa katao. So hukman siya tungod siyang gikaon, ang Ginoo wala naghatag nato nagkatungod bisan sa iyang giinom or bisan sa iyang gisanina or bisan sa unsa. Okay, general rule man na siya. So balik ta sa tao nga arita sa mo-focus nanto sa tao nga maluyahon, okay no? Kay mo gini dako kay nga excuse ni siya nga sige, pwede ta mo kauntan kay bukaon na ta mag-vegetarian ta mo kaon ta sa diet dito sa Eden, which is ni siya haom kay ang sa Eden kung herbs and trees, fruits, tawgon naman tag week. Tawgon na week. So ang number 1, kani siya nga tawo nga na siya balatian, nagkaon siya herbs. Unsa may background ani niya? Nakabalo ba ni siya sa kamatuoran? Naabay nagtudlo niya? Nakabalo ba ni siya sa well-balanced diet? Sa plant-based diet? Or nakabalo ba ni siya sa gitugot sa Ginoo? Nga pagkaon sa example sa unod unya kanang sa abominable sa dili pa kaon. Wa man nag-general ramang kayang pagsulti. Nya mo conclude ng tao nga kana siya kuan na
No, dili jud wala gitay safety kumudritso ra ta og conclude. So atong masabtan diri nga kani siya nga tawo wala ta kabalo sa iyahang setup. Unsay background ani niya? What if wala siya kahibalo or nakahibalo siya nya na siya nag-struggle siya or na mga factors ba nganong wala siya sa isa ka nganong naa siya diri nya wa siya diri. Unya kani pong isa ka tawo nga nagtuo siya nga pwede niya kaunon tanang butang. Wala po diri gi-conclude nga insakto siya sa iyang pagtuo. Ang giingon diri is dawaton, dili tamayon. Oh, ang nagkaon, ang nituo nga pwede niya kaunon tanang butang. Dili siya pwedeng hukman o katupong nagkaon lamang sa mga utanon, dili pud siya pwedeng hukman kay gidawat sila sa Ginoo. Nganong gidawat man sila sa Ginoo? Nakahibalo ang Ginoo unsay background ani niya nganong naaman ni siya sa Alaska, naaman ni siya diri sa lugar nga in town, unsa may ang kaunon dito nga ug mag-winter dito perti mang taasa. Wa siya laing choice, hunt na lang siya. Gidawat siya sa Ginoo. Oh, magtan-aw na sa unsay makita na nila samot na katong makaraan nga panahon. Mga ilaga siguro ila nang pang tanan na makita na squirrel, unsay lang makita diha. Ila nang kaunon. Pagtuon niya, pwede ni kaon kay sa iyang pagkaon ani naka-survive siya. Wala siya kabalo sa loss of health, wala siya kabalo sa original, permitted, abomination, wala na naabot niya nga truth. No, dili na siya nato mayon sa iya nga, sige ana, ang makasala na, kuno laglagon to sila kay ingon ang Isayas nga laglagon tong nagkaog mga lumtanan. Dili no, di na to na ingon nga, ma-label na to sila na ba. So, ang ingon sa Ginoo dawaton, niya kinsang maghukom, dili ta pwede maghukom kay wa ta nakabalo sa ilahang background or nakabalo na sila sa truth or wala na ba sila struggles na bilang mga rason nga ang Ginoo ang nakahibalo. So sa verse 4 giingon diha siya mubarog sa tubangan siyang agalon. Katong nagtuo nga mukaon siya tanan siguro siya kabalo sa truth. Again ato i-consider o katong nagkaon lamang kay na siya balatian nagkaon siya og herbs. Kato silang duha ka klase sa mga tao, mga tubang sila sa agalon. Dili sila matubang nimo, dili sila matubang nako, kay aron atong hukman. Dili no, adto sila mga tubang sa Ginoo nganuman. Matag usa nila naa sila circumstance kung asa sila nahimutang sa ilang kinabuhi at the present life. Unya, ang katong isa nga gitan-aw no katong isa kay feel niya makakaon siya tanan no niya katong nagkaon sa kuan ay maluyahon magud na siya ana. Feel niya weak lang to no, weakling lang to siya pero giingon dire bantay na to, giingon dire nga kung pabarugon siya siyang agalon, ang Ginoo makapabarog niya. No? Gidawat siya sa Ginoo. Wala ta kabalo kana silang mga nangaon. Applicable na siya in generally speaking katong nangaog mga abomination. Di ta pwedeng hukom kanila panglaglagon sa Ginoo. What if one day pabarugo na sila na makadungog sa truth? Makadungog sa truth niya ilang dawaton. Samot na ka ng uban niya mga sakit niya. Introduce na to ang loss of health niya. Bitaw no sige atong suwayan din. Di na sa mukaon sa mga drumtanan din. Ana atong tudluan ba? Tudluan sila sa saon nga makabuot niya ang kaayuhan siya panglawas. Kung pabarugon siya sa Ginoo, dili siya mahulog sa condemnation nga giingon na katong nagkaong mga drumtanan panglaglagon. Dili jud mo nang dili ta pwede maghukom. Ug ato pong isa nga tuon niya nga taon siya bisan unsa na lang. What if magsakit pud to siya? O moment to lang example magsakit siya or katong week nga nakabalo siya nga uy ako ni i-balance akong diet. O mukaon po kog fruits or kung unsay angay niya bang buhaton. Kung pabarugon siya sa Ginoo, God is able to make him stand. Kinsa man ka nga manghukom. Kinsa ko nga maghukom niya. Basin mapariho sa Parisiyo. Uy, nangaon way panghunaw. Kinsa may sad-an. Sila nga naman, puro sa kadautan sa kasing-kasing. Muna makita na to no, sa atong mga experience ba. Naiuban nga nakabiya na sa pagkaon sa unod. Pero grabe kay sa murder og tao. Pinagi sa mga baba. Grabe kay masina. Pero kung sila'y pastoryahon, nangaon na mo kuan, nangaon mo cheese, o nangaon mo egg, o nangaon mo og or nanginom mo aning processed juice, or nagluto mo with oil. Ngayon na mga fanatical minds. Pero sa pagkatinuod sila,
ang sad-an tungod sa ilang pag-murder or sa ilang pag-condemn or sa ilang paghukom sa mga tao nga wala ning sunod sa ilang exactly ba the way ilang diet. So nagtugon ang Ginoo. Katong nagkaon pa, ayaw hukbi. O katong wala ning kaon, unsan man o katong wala ning kaon, ayaw hukmi. Pero dili pasabot nga gipapas sa Ginoo ang iyang giingon nga dulumtanan. Pareho ra sa Marcos 7:7 nga dili pasabot nga ang nagasulod di makahugaw ay sige kaon no bisan unsa. Diri nga context no ato makita nga ang Ginoo ra ang maghukom. Pwede ni siya sa tawo nga nagkaog dulumtanan, pwede siya sa tawo nga wala nagkaog dulumtanan, nagkaon siya sa permitted or bisan unsa nga yang gihuna-huna. Pwede man na siya nga bisag unsa lang ba imong gipaminaw nimo nga insakto. No, nakuha ba nato ang point? Okay, nag-ingon sama sa gingon ni Apostle Paul no, manang kanang diri sa last verse na to ni 1 Corinthians 10:23. 1 Corinthians 10:23, last verse na to karon. Ang tanang mga butang ikatugot, apan dili ang tanang mga butang makaayo. Ang tanang mga butang ikatugot, apan dili ang tanang mga butang makapaligod. Oh, di ba? Si Apostol Pablo, uy, pwede ang tanang butang, pwede tugot para sa kuha, pudili tanan kaayo. Pareho ra na siya. Nga naman, tao naman kita. Pwede ta magunahuna nga okay ra ni. Dayon pag-abot sa truth, uy, di man din ni okay. So ikaw nga nagunahuna, nga pwede nimo kaunon tanan, considering nga wala pa ka nakahibalo sa kamatuoran, ang Ginoo din na maningil. Pero sa panahon nga mayon ka, wala na gipapas na pangaon mo baboy, ulang unsa pa na diha. Imo sukihon jud nimo ang Biblia ba? Na mo barog na ka sa imong agalon. O sa diha nga, pag-abot sa truth, niya masuki jud ka, na, unsa naman na mahitabo? Diha na dahil, no, magsugod na dahil ng ato ang pagkahulog. Hinay-hinay lang na siya, hinay-hinay, hantod, nga masirhan na to sa kaluwasan. Busa sa akong giingon ganina, ang gistugon sa Ginoo nga atong kaunon, sugod sa pinakamaayo, hantod sa iyang gitugot lang, mamili ra ta, asa ta gusto, mabless ta 30 times, 30-fold, 60-fold, 90-fold. Ang balaod sa may panglawas, ihatag, dili aron mo condemn sa tawo, kundili aron ang tawo mapanalanginan diha sa iyang pagsunod. O kung dili pa siya makasunod, maski 10 years, 15 years, ang Ginoo naghulat niya, basta abli pa ang kaluwasan, dili ta pwede maghukom, mga kana sila, mga kuan, di na malaglag na, o di na sila makasabot sa truth, or kana sila, wala sila yung mga panabot. Wala. Ang giingon sa Ginoo, dawaton na to, no? Dawaton, atong mo labor ta, mo share ta sa truth without condemning. Kaya ang pag-condemn, dili na. Once magsugod na taghukom, nahimo na tang labaw para sa nagsulat sa Bible. Kita na nahimong, magbabalaod, no? Mas labaw na noon ta sa nag-record. So I hope namin nakuha nga linaw nga ang about sa itong hisgutan karon. Hinumduman nato nga ang Ginoo gusto siya nga naatay may panglawas. No? So, amili lang ta, niya, hunahunaw nato, last point ang i-point, kanang naatay prophecy ng studyhan, maabot ang panahon nga malisod. No nga, kapalit, ikabaligya, munang nagtawag ang Ginoo nga mamuyo ta sa mga countryside nga makapananumta. Nga naman, isa sa iyang purpose is, gusto niya i-train ang atong mga taste buds nga mo survive rata sa pagkaon sa mga gikan sa yuta. Mas dako atong chance ba nga makalahutay ta kaysa atong naanad kita mapareho sa mga Israelites ba nagsig kahangul-hangul na jud di gusto mo kuan ba di gusto mag-change sa ilang diet, hadlo kay siya paminawon, hadlo kayo. So gusto ta matrain na nga panahon, gusto ta makaapila ng number na dili madutlan sa kamatayon, or gusto ta mo taas tong kinabuhi. Manginana bitaw na tong mga handom sa Ginoo nga iyang ihatag na to. Mo-cooperate po ta niya, no? Atong ang atong highest goal is katong pinakamaayo. Kung dili pa kakasunod in 10 years na ka nakadungog ani, 5 years na. Oh, it doesn't matter. Ang church di mo condemn nimo. Ang church mo encourage nimo.
Ang Ginoo mo encourage mo, ang Bible mo encourage nimo, dili maghukom nimo. Kay naa kay imong kaugalingon nga kanang relationship sa Ginoo, imuha man ikaw mobarog didto sa atubangan. Pero kung pag-ingon nga kaon tanan, why love, bahala na unsa. Nope. Dili na mao ang baruganan sa gisulti sa Biblia. Siguro kung napa may pangutana, pwede ra ninyo i-add, no? Pwede ra sa sunod tong mga study. Daghan pa kay na napatay katong damgo vision pananaw ni Pedro. Nindot po na siya, no? To i-part 2, pananaw ni Pedro pohon ba kung napay time nga mag-gather tag mga Q&A nga ato tong i-address nga katong damgo ni Pedro. Oy nga ana niya napana sa episo pod nga dili ta sulod sa kasuguan kundi sa grasya mo na kaon na lang mo bisan unsa inana ba nga mga kind of mga argument nga gihatag sa mga iglesia nga gustong papason, gusto nilang tamakan ang gisulat sa Ginoo. Kung wala na tay maura man siguro na magluhod ta lang sa pagampo. Amahan nga balaan nas kita saan sa mga langit, salamat sa mga pulong karong mga taknaa nga naghatag kanamo og inspirasyon ug kadasig nga mosunod mi sa unsang pinakamaayo. Ug kami nangayog tabang diha kanimo nga makasunod kami kung unsa ang maayo. Kay mabutang panahon mga tubang kami sa hukmanan nga dili kami ma-blame, dili kami mabasol, wala mi mabasol. Kun dili kami kaplagan nga takos nga mobarog. Ilabi na sa panahon nga malisod nga mga panglutos, mga kalisod, mga panahon sa persecution nga kami unta maka-survive na ng mga panahon pinaagi lamang sa pag paanat sa mga kaugalingon karon nga musunod kami sa insakto nga dalan ug sa mga kaigsunan o mga higala nga may mga struggles sila nga kinabuhi hinaut nga imo sa tabangan tagaan gahom nga makasunod sa imong kabubuton ug imo untang i-extend ang imong pagka long suffering towards us sa mga butang nga wala pa namon overcome karon di lamang sa pagkaon kundi sa mga kinaiya mga batasan ug sa nakalanlain pa nga dili kami maghinukmanay sa usag-usa mga kaigsunan kun dili magdinasigay nga kami unta makasunod maka-overcome sa tagsa-tagsa ng mga kaluyahon. Bless us this Sabbath day sa tanan ng mga pag-ampo, mga special prayers nga among gipangayo kanimo imong tubagon unta pinaagi sa imong kabubuton. Sa tanan mga prayer request nga maghatag kanimo. O salamat sa imong pagtubag sa mga pag-ampo ug sa paglimpyo kanamo sa tanang gutlo sa mga minuto sa among kinabuhi nga limpyo ang among kinabuhi nga tanan namong mga kasalanan kung makahimo mig sala amo dayong hinulsulan para safe ang amo ang paglakaw sa matag oras sa among kinabuhi. Kining tanan namong gipangayo di kanimo tungod sa gamhanan nga imong anak nga si Jesus Christ ug uban usab sa tabang sa Holy Spirit na kanunay nagmapailubon sa pagtudlo namo sa pagpasabot kanamo sa pag-convict namo sa kamaturan ug dili unta mo daog ang kaaway kun dili kamo ang makadaog. Jesus name with the Holy Spirit. Amen.